Sairan ko ang pagkagamalan mo. Sa ihang nakita ko ang kalibutan. Sairan ko ang pagkagamalan mo. Usa inugyan ko kanimo ang tanan. Magalukso, magasayaw, mag-aawit sa kalipay. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Kanihang nakita ko ang kabukiran. Sairan ko ang pagkagamalan mo. Sa kanihang nakita ko ang kadagatan. Sairan ko ang pagkagamalan mo. Usa itugyan ko kanimo ang tanan. Magalukso, magasayaw, mag-aawit sa kalipay. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Usa itugyan ko kanimo ang tanan. Magalukso, magasayaw, mag-aawit sa kalipay. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Usa itugyan ko kanimo ang tanan. Magalukso, magasayaw, mag-aawit sa kalipay. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Usa itugyan ko kanimo ang tanan. Magalukso, magasayaw, mag-aawit sa kalipay. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Kay ikaw ang Diyos, nagamhanan. Power 95.3. 95.3. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Tayo puntang sa tanan ng Igsoon. Mahanaw ang Adlaw karon nga tanan. Martes, Pizza 2 sa Isang April. kalibutan. unang ato siyang pasalamat. Mahanaw sa Ato siya nga pasidugan sa iya nga pag-atiman ang o sa iya nga pagkuban kanato sa iya nga pagproteksyon sa atong pagkatulong mga pinagyan. Dili mausap Ang atong oras karon is saan mo alas 4:31 sa kapon. nga ako na Sa kalam sa labing handon nga Dios o sa tibok sa kalangitan. Sa ngalan ng Son, sa ato ang station manager, Reverend Gideon Canilario. Sa ngalan ng Son, sa ato General Station Manager,
pagkakip na yan pagkasaon. Ano yan sa pag iniubos kay ubos na amigo, ubos na sulugon, basta sa akin maghatod o mga mensahe ikan kayo sa balaang kasulatan sa ato nila kini paningkamutan o panagtabang sa Ginoo ato kawali nga paambit sa tanan nga mga katawhan mga Kristohanon dili Kristohanon kay duha ra man tawo sa kalibutan Kristohanon o dili Kristohanon. Salamat sa Ginoo sa nagawas ng karon sa Facebook Live Luzon, Visayas, Mindanao, even sa laing mga nasod sa tanang kapigsunan din sa balon damit sa Pilipigan hindi ba Pastora April May nakauturan sabi na sa tibok panimalay sa pagtulog ang mga anak isan pa man sa mga ikatulungan ng gawain so na sa ibakit sa iyang pisikal na bahin mga pagituan kilauman ang Ginoo maghatag o pagkawasan nini sa maong ang mananyan wala nga ito na Sunday so na akong pinamagulangan maong isabong sa palatian ba labang gawang sa Ginoo sa tayo kaniya hapon na sa pangamunapon nga ikatulungan ang mga pagkilatan nasa yun ka maghatag nini ayuhan pagkakaganan siya o isa mga sabi na sa tanan para naminaw sa Shiny Fame 95.3 kanunay nagasunod o kalasiko iya sa pagpaminaw sa April Radio sa tagsakaron nagtalay pa sa tayong sunod labing gamanan o may gumaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa iyong pagkakabang ka na mo. Salamat o Diyos sa mga proteksyon. Salamat o God sa iyong pagbantay. Even sa pag-supply sa iyong mga among paminahanglan. Salamat o Diyos sa mga panahon ngayon maghihatag ka na mo. Aron kami makabamit. Aron kami maka-share sa iyong mga pulong Ama. Ibig sa tibok na mong panimalay sa mga tulog ka mga anak Lord sa mga pinamamuran ng anak ang kamay kadun na sa igibati kadun sa iyang pisikal kamay sa ilan na to Diyos o sa iya na kahimtang karon kung kinigibadlong pinagisip ang autoridad pinagisangalan ni si Kristo ng Nazareno na magwala ang kainit sa lawas mawala ang maong hilanat kung na karon sa iyang ginawa Lord, kung imposible ka na kanimo lamang ang among buhaton mawang pagkakot pag-ampo ka na kanimo kay anda mo sa kahutapa sa matagusang mga katawan yan kung doon ila mutapos sa iyong mga pulong mga insahin labaw sa tanang magkinamag sa pamano Diyos sa tanang kaigsunanap sa malong magin sa Pilipigan hinit ba yung Pastora April may ang katulan bisan pa man sa papunasaw na tigumanan magasundan ini malabot na luming ko Diyos sa panimalay kayo yan yung brother maririnig salamat ko Diyos nga ikaw magapamuhat ini kaya wala kami mahimo panalangin ni ang pamilya ini ko Diyos nabaw sa tanan sa pamilya ni brother Mario kaya mo ko na tigumanan sa ilahan na mismo ang panimalay ikaw pa ko Diyos sa mga tauhan sa mga dapit huwag mo imposible nga na kanimo kasi labo doon sa mga pao nga panagsimba kay walay lain ang mga yalagara wala na lain nga ngalan din sa silong sa langit nga mag-aral ay mag-aarang makaluwas sa mga kalang kundi ikaw lamang Lord Jesus salamat o Diyos sa ilang kinabuhi nga ready ang ilang kinabuhi sa pag alagad kanunay ko Diyos labaw sa tanan sa mga blaton mataguming ko salamat po Diyos sa lain usap na pribilege kayo na mga katawhan ay magpunta sa mga dapit sa mga ikaw na ang magapamungat ni kapag ikaw ang Diyos makahimo kung sa bisan kung sa mga angay ni mong buhaton sa mga katawhan na makahimo ka magpahumok sa kasing-kasing makahimo usap ka magpakahig sa mga kasing-kasing apan salamat po Diyos ay posible ka na kanimo amo pinimituan kalauman na din ang imong mga pulong mga mensahe
naman nato balay na lang pa. Lord, ikaw makapanalangin na andam ang ilang mga presensya diya sa pagdawat, diya sa imong mga pulong mga minsay. Pulong Diyos ilang paraan ng kahayag sa mga lagyan. Tutulong ka na mo sa pinatanay ng kamaturan. Iyaw ka na mo sa kusay angin ng buhat. Sakit kami, hindi ako man sa silong sa langit ng mga. Aron kami makapagandam, aron kami makahibalo sa angay ng buhat. Para na insaktong direksyon, pinagisip mo mga pulong na minsay. Lord, salamat po Diyos na sa nagapalibot ng mga natin. Kakanunay po Diyos nagapaminaw sa imong mga pulong mga minsay. Gamita po Diyos sa imong mga alaga. Kakanunay makapaambit sa pagkamalo. Aron ang mga katawhan ng Diyos makahibalo din sa malabot ng mga panahon. Lord, manalangin niyo sa pangilang mga kinabuhi. Labaw sa kanan sila mga kanama. Mga negosyo man o mga sakinan yung ibiyal kanina. Mga kaumahan, bisan pa man mga tayo. Akong hingin lang ang mga tuklo. Akong hingin lang ang mga balatiya. Akong hingin lang ang mga sakit. Mighty name of Jesus Christ yung Nazaret. Yung walay makahimong panahon sa ilang mga pagpugin paningkamot din sa silong sa langit. Lord, nabaw sa tanan ikaw ang pagpamuhat kanina. Kapag ikaw ang Diyos, makahimong niya. Among obligay sa mga lamang ang pagpamit sa inyong mga pulong mga minsan. Okay, ikaw na ang pagpamuhat sila makasingkas. Ang ilang kasingkasin kanunay andaw. Kanunay abli sa inyong mga pulong o Diyos. Pagpatinig niya. Bugod ibaya na nalagay mo ang tanan. Ibig sa mga pinas pinabot karon sa ilang pag-transfer sa mga unga David. Going to Makati City. Malibdi ang ilang mga pinabot. Ipaligay sila sa mga katalagman. Ipaligay sila sa mga distresses, mga sasana. Labi na mo Diyos nining mga si manahon. Mga ilang schedule sa ilang flight going to Saudi Arabia. Manalangini ang ilang mga pinabot. Tapuni, kanunay sa mga piling kami. Sa paman sa mga kawanan na mahal. Nagaan sila kaliko. Nagaan sila kadasig. Nagaan sila o katakos. Dabaw sa talang sa bisigang kabahin. Lord, na wala yung mga kakapoy kaluya. Ilang pationg pudili, pudisyon kanunay. Antong mga ilang ng kontrata o Diyos sa win in 2 years naman. Lord, mga pag-ampo ka na kami. Sa mga katawang sa nag-apply pa sa mga pagpalarpa. Ikaw, Diyos, mga panalangin ka nila. Magsuklay, magtanggap sa tanan nilang mga pagkakataon. Kamatay, ikaw ang source sa tanan. Ikaw ang tinugdan o tukuran sa tanang mga pagkakataon. Ibig sa among station manager, Reverend Gideon Canilario, bisan pa man sa iyang tikas pinamo, Pastor Garasel Canilario, bisan pa man silang anak ko Diyos, kasi doon nasa, isamo ko sa maong balatian. Lord, ikaw makahikap ni kompleto makayuhan, kompleto makatawagan sa bisan po sa mapa sa balatian. Lord, salamat po Diyos sa magkakaw lang, lapit sa malagatasan, lapit sa pantulinaw. Sa tanan po Diyos nga nagdala sa imong mga pulong mga minsay, sa among General Station Manager, kasi Reverend Kim Ryan Makasaon. Lord, ikaw mag-supply sa ilang mga panginahanglan. Ilabi na o Diyos sa tanan nga mga FM radio. Lord, ako mga pag-ampusap sa imong mga lagan diya sa tapit sa palatasan. Lord, ikaw magapanalangin kanina. Wisdom and knowledge o Diyos. Labaw sa tandiya sa mga banto ninawa. Lord, bisan pa man sa dapit sa Cebu City, sa dapit sa Tarco Pamahan, o sa uban pang mga lugar diya sa Cebu City, sa imong mga lagan, sa tanan nga nagatuman po yun sa imong mga kabubutan. Manalindi ang ilang mga kinabot. Proteksyonin ang ilang mga kinabot. Labaw sa tanan nining mga nga dapit. Bisan pa sa tanan mga igsunan din sa balong kabahan. Sa tanan mga igsunan dapit sa politika. O sa mga igsunan diya sa dapit sa country. Kaniin pagkahimuon ng mga nga praktiko sa panimalay ni Brother Mario Enrique. Salamat o Diyos sa wala pa kini. Sa wala pa kini magahimo pagtiko pamahan. Lord, ikaw magapamuha kini. Labaw sa tanan sa mga dapit, sa mga kasilinganan, sa mga kasikbit ng mga panimalay. Lord, ang imuhang mga mensahe, mutuhog, ugamot, ulipan sila mga kasing-kasing, aron sila muduol diya sa mga linggo, panaghiusa, alang sa imong katungganan at kamayaan naman. Mining katapusan o naginapos sa mga panahon, gabita ang mga katawhan, mga tinunan, gabita o Diyos, nga sincero o seryoso ng mga lagat na natin. Lord, iniktak lang dapit sa kabuntahan. Huwag kami mahimong kumala ikaw sa mga pinawin. Saan na kami magatuon sa mga mulong mga mensahe. Among pinigi-aplikar sa mga pinawin. Saan na kami nagpapawag sa mga pagpadagan hindi sa silang sa mga tanong. Dugong gimaya, nanatangit ka ni mo ang tanan. Pinag-isa nga lang isa sa tanang mag-ingon. Amen o Amen.
Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagawats na sa Facebook Live sa ato nga programa karon ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiilo kahayag sa akong kalagyan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, brother na Delio AJ, sister man ni mga kaisunan, si Bin Danilo MJ. Ano na sa mensahe mga ison? Good morning po, DJ. Shout out po sa pamilya Regalado. Mayong buntag sa tanan nga mga Regalado family. Kasama ni nga mga Regalado family mga ison na diri sa Tangkli. O diri ba sa Dapi, sa area diri sa Puglo ug sa unong asan. Area po nila yun nga clarify kung asa nga mga Regalado family ito ang mga Regalado family hindi kayo sa barangay Santo Niño, Tanay City, Negros. Ano na sa mensahe sa Bindanilio, shout out po kanila mama, DJ mama, love you mama, miss you kayo ni Papa from MG Regalado. Thank you sa pagkasa DJ. Salamat sa Ginoo. Ang atong nga DJ karon diri makaigsunan nga mao si TTG Candelario makaigsunan ako ang pinapagkulangan anak pero karon makaigsunan na may klase regular naman ang klase sa Patricio Memorial High School. Muna nga Saturday o Sunday lang yun siya maka hatag og panahon sa Shiny Flame 95. Ang inyong ubos nga lagad, ako na ginin yung ikaw ba? Madungog gini sa maong estasyon. Ang inyong ubos nga lagad, Pastor sa Candelario, matanong na yung ako sa mga mid-size Ginoo, ining mga dapit. Salamat sa Ginoo sa pagwat si Pastor Imijin Candelario from Makati. Sanglit mga kaigsunan, i-transfer na sila karon. O niya, nakatag pa sila ubas. To Makati City alam sa ilang pagpreparar na yun sa ilang flight going Saudi Arabia. Muna nga ningabot yun ang panahon o kay mga duha na yun silang kabulan karong Pitsa 9 sa April o niya sa Sumatron nga Martes may ikabuha nila kabulan sa Pailan. Muna nga dili sayon dili talim basta-basta ang imong pagpang-apply sa laing nasod. Tanan, hindi kinahanglan. Most of all, ang imuhang kaugalingon mismo. Kung dili ka kapasa sa medical, di ka madala, so di ka maka-apply sa laing mga nasod sa pagpanarpa. Mao nga, hindi pa lamang sa dumangiti kung asan mamungkikan. Pag-abot sa medical, kung dili ko kapasa, dili na para sa inyo ha. Kay kung hindi pa lang makakapasar mo, pag-abot dito sa Maynila, hindi mo kapasar sa medical, dubli ang inyong hago. Ano man? Nakagasto na mo, nakapag-utang-utang na para pa-preparar. Nagapag-ulam na, nakapag-porsinto na, nakatinuod magunak karon mga kaigsunan na pili ka makuha o porsintoan. Kung sa paman, ang imo nga panginahanglan labi na sa financial at igod ka ka-apply gawas kung muna kay hayupan kung dagang hayupan kay magkabaligya o yuta o balay o kursa makaprasis ka igsoon. Muna nga ang pinaka-importante sa tao intras buhi pang kining atong panglawas kining atong maayo kondisyon maunit pinaka-importante e bisan asa ka manarbaho basta maayo lang lawas igsoon ayatag sa Ginoo. Wow, salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon Pastor Imijin Candelario from Makati City. Kaya maingon na maganda sila sa Makati City ikan sa Bacoor, Cavite City. Ining adlaw ilang i-transfer man sila og lain nga area alang na gyud sa pagprepara. Ano na sa mensahe mga igsoon? Good morning Pastor Safri o sa tanan nga mga pinanggang viewer o mga listener sa Shine FM sa 95.3 sa place everyone. O nga may contact
natong tanan. Labi na ni Pastor Rizzy Baldonado from Pasay, Negros Oriental, na kanunay yun. Na nagasunod ko sa meaning ato na programa din yung nakangin. Kung sa uban kong makatauhan karon na naminaw sa FM 95. Naglanong-lanong kung sipa kayo ang FM radio sa inyo ang mga panimalay. Lapaw sa tanan naglanong-lanong kanunay sa inyo ang mga tukang o mga kasyang kasyang. Salamat sa Ginoo atong isang pasalamatan. Ini ko manabot ka Domingo. Ano na tayo regular na simba. Iya sa panimalay ni Brother Mario Ilhig. Unang atong Domingo mga kaigsoon ako i-clarify. Kung gawa man sila kabisita ni atong Biyernes. Unang dili sa basta-basta nga mutigog tatekta mga kaigsoon. Madili na ito maklaro ang katungdan sa panimalay na diin ka maklimot o house church. Unang tulog ka area nga atong tabong-tabunan ikan diri sa balog sa Pilipigan o diyan sa Kangkoy. Tag-iya sa Ito kung tanan, naglaong ang ginawa mga kamuha ikaw ang ibig sa kanay mga area na nagkinahanglan sa mga alagad sa Ginoo and personally sa pagbisita aron inyo sa nga masinati ang tinunanay nga kapagpahalagan. Ang Ginoo di so hindi kalimutan. Daghan kayong magwawali, daghan kayong mga mensadyo, daghan kayong nagdala sa pulong sa Ginoo apan ang kinabuhi sukulit sa pulong sa Diyos. Mao nga kining ato karon nga pagahisgutan. Dinhi sa unang buwan kapitulo 2 versikulo 18 ngadto gayon sa 29 mga kaaway ni Kristo. Unsa maning mga tao nga kaaway ni Kristo. Bisag Kristohanon pwede gyapon nga pagaingon mga kaaway ni Kristo. Tinuod man doon. Kung ang puntang Kristohanon akan atong kinabuhi dili haom sa kinabuhi ni Kristo. Sa pagkakay dili man haom diha sa kinabuhi ni Kristo mga kaigsoon, ikaw kaaway ni Kristo. Even si Satanas nagpakaginoo. Even si Satanas nagpakadiyos. O niini kalibutan na daghan ng tao nga nagpaila na sila mo Ginoo. Even makita nimo nga mga milagro kayuhan apan sa paabot sa paghukom miingon si Jesus, miingon ang Dios, wa ko kamo ikaila mga mamumuhat o data. Maunay sakit pamalandogon mga Kristohano kanunay niya eksaminon, kanunay na to usisahon kung nagkinabuhi na bagyo ka diya sa mga mid-size Ginoo dito sa silog sa langit. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidugan, nawa ko'y rason ilita magpapasalamat sa Ginoo. Ano na mensahe si Pastor Rizzy Baldonado from Pasay, Negros Oriental. Good morning Pastor, God bless. God bless you sa kanimo niya Pastor Rizzy Baldonado. Awa pagit ko taon ka kayon sa inyong magulang sa pagbisita sa pag-adto sa panimalay mismo diya sa Tagtag barangay sa Molino ng Haiti. Tungkol sa kanagang mga obligasyon o niya by next week ngali mag-adto na sa Kota Cebu City mga isona diya sa Malamuyon sa Kalukugan. Pero dili lang ito mo promise sa atong station manager na makatabang ko nagpakikot sa FM radio diya sa Sitio Kalukugan barangay sa Pinyang Malabuyon sa Musiko. Atong general station manager na si Reverend Kim Ryan Makasaon nagulat na lang ba sa mahuman ang ihang pagpasalamat diya sa dapit sa Biyoltan na mahuman ang tasking mahuman ni Ana ila na i-install ang FM radio diya gyapon sa Atbang Dini sa Negros Oriental. O niya ato ni papusukan o gamay kining atong FM radio na dili sa manapaw sa requirement sa NTC sa wala na ang tanan na atong dito sa kalibutan dapat haom o buhay na usap ta sa panggobyerno anuman napamatas kalibutan di pamata espiritu napangani dili sa pwede na to nga i-fall na to
atong iwas out ang tanan, atong i-reject ang tanan atong panginahanglan. Inis kalibutan. Kaya musubot ang sa dili, nagkinahanglan di kag kwarta. Nagkinahanglan di kag trabaho. Nagkinahanglan di kag posisyon. Asa man ay ka manguha o panginabuhian para sa imong pamilya. Magsalikas mga tao. Dili ka kayong panagingnan iso. Even si Apostol Paul, naningkamot aron siya mabuhi sa iyang kaugalingon. Aron ang pagkatawhan ni atong mga panahon na dili makasaway. Bisag na apalas Biblia iso maamayang buhion ang mga lagad sa Ginoo ni adtong iyahang mga inuluan. Apan dili pwede maigsoon nga magsalita. Dapat mo trabaho ka, musugi ka, maningkamot ka para sa imong pamilya aron makabuhi. Kaya Ginoo manalangin kanimo. Ang Ginoo mag-supply kanimo. Mao na Ginoo. Mao nga ang atong pagpangalangad inis kalibutan dili pata espiritu. Gawas kung espiritu ta, dili na ta nagkinahanglan pagkaon, dili na ta nagkinahanglan og mga material o hinungdan sa atong teaching niining mao manapit. Dili na to i-reject ang mga butang apan dipindi sa imong paggamit kung ang mga butang mao'y budi, mao'y mahimo nga maandir ka sa mga butang. Tanan nga mga butang atong hinumduman makatabang makadaot. Even gani ang posporo, even gani lighter, even gani ang kalayo, even ang tubig tanan nga naa sa imong kusina makatabang apan makadaot na kung dili nimo ayuhon pagamit. Ang cellphone, mga gadget makatabang makaluwas, makakommunicate apan timani makadaot na sa imong una-una. Ang una-una sa tao dili ra bagyuna mabalaan sa mga espesyalista nga mga doktor. Ang imong batasan kinaaya dili na ma-identify sa mga doctor of medicine. Ang alam ko na sa imong kaugalingon labaw sa tanan pagkila pagtahod sa kabubutong Diyos mo. Mao mangganit mga kaigsunan kanunay kung pakipatukan mismo ang atong kaugalingon. Kanunay nato ni nga ipaagi diha sa mga minsay sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon si Ruel sa Nipa nagwasap sa atong mga programa ini nga sayo nga kabuntapan. Kung sa tanan karon manaminaw sa Saint FM na nagapalipot meaning mawanapin ato lang yun nga i-continue hangtod sa mga greeting sa mga request awit makalangit uman sa atong mensay meaning matabo nga kabuntapan. Ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan alas 4:55 sa kahapon. Ato kining basahon ang kining atong pagatunan dinhi sa unang mga Juan kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 20. Unya hapit na kita mahuman ini maigsoon hapit na ta maabot sa katapusan sinulat sa Biblia sa gitawag og Revelation. Ano na pa may sinulat ani mga kaigsunan dinhi sa Judas. Unya gamay ra man kaining sinulat sa Judas diha na ta sa pinadayan. Unya ang pinadayan mga kaigsunan na ay 22 lamang ka kapitulo. Although mga kaigsunan atong kining dihabanin pagpaapit ang minsay sa Ginoo aron wala malaktawan. Unya mahulot na nato ni mga kaigsunan mubalik na dito musugot ta sa Genesis 1:1 sa pagtukod sa kadong kalibutan hangtod mahuman ang kinatibok ang Biblia di magini mahuman rin ko iga iso. Mao nga ikaw ako dapat ko ipasag Biblia. Kung dili kay ko ipasag Biblia piti kapuya biya imong mata imong atensyon kapuya igsoon may pay maglantaw kang salida mga igsoon kung sa salida kung asa imong nahiling mga igsoon kay hiling magsalida ni tawo kasi magsalida ra ka may igsoon og tang anjiri
Kaya naapoy mga idaran may igsoon nga malipay mga kaigsunan o magsalidag kingkoy-kingkoy katong tam Jerry niya magsigibahak ha. Hilig-hilig ba ning tao? Una kung sa imong hilig mga kaigsunan mausap na imuhang ipasalida murag bata pa nga kingkoy-kingkoy unsa diha mga kaigsunan manag-away mag-ilog ka ng remote sa TV o unsa pa diha. Ano na yung mensahe si Pastor Rizzy Baldonado tsada imuhang tema pastor mga kaaway ni Kristo. Mao ni ang nagdala sa dakong pangutana kinsa man jud ang kaaway ni Kristo. At tinuod man ko na ang kaaway lang yun ni Kristo bisag dili pa nato basahon ang Biblia pagkakaron may wala pa man nato gibasa. Ang kaaway ni Kristo katong kontradik ni Kristo, katong musupak sa balaod ni Kristo, katong dili mutuman sa balaod ni Kristo. Amen ba? Mao na yung mga kaaway. Even gani sa panggobyerno mga kaigsunan, kung musukwahi ganita sa rules and regulation in Philippines, sa Republic Act, na may balaod kung ang Pilipinas. Now, kinsa matong musupak, ikaaway sa gobyerno. Mao nga kitang nangalagad sa Ginoo, dili usab ta kaaway sa gobyerno, kay dili mata iligan. Gawas kung ikaw nagwali sa minsay sa Ginoo, wala kay mga kalikunan, wala kay mga papilis, kay normal magyun na, aron ka mahimong legal. Supak ka sa balaan, balaod sa panggobyerno, sa batakan nga balaod sa gobyerno. One time mga kaigsunan sa dili pa kumusugod, iadto ko sa opisina sa gitawag kong PSA, kanang PSA, dili na PSA kaniadto. Mao na siya kuluhaan o mga certificate of marriage, certificate of dedication, diha kamukuha og papilis aron sa pag-process sa imuhang life of birth. Mananglitan kung kasado ka, tuan dito ang gitawag og certificate of marriage. Amen ba? Ikaw o ako, kung leader ka sa simbahan, dapat swinto ka sa gitawag og Republic Act. What is Republic Act? Makahibalo ka sa gitawag rules and regulation sa gobyerno. Magtukod-tukod kay ni kag organisasyon o niya wa po kay hibangkaagan sa kalihukan o protokol sa gobyerno. Kay moingon ka magkaigsunan nga dili na nunid na nunid unsay nunid. Di man ta mga espiritu pa mga igsoon. Gawas kung adto na tas langit kay wa nay laing gobyerno dito. Kinsa may gobyerno dito? Ang Dios. Wa na magani adlaw dito o gabi. O niya dinis kalibutan may igsoon ang irguhan ang adlaw biya. Ang adlaw ipapahulay ilugan na sana magkabingkil bisag silingan igsoon. Kay ang mga igsoon mga kaigsunan na may lahi-lahing organisasyon nga gisudlan. Sama na mo. Doon ay lahi nga title nga ilang isudlan nga mo angkon sa silang sakto. Wow. Ang tinuod nga mo angkon sa sakto mga kaigsunan kanang nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo labaw sa tanan. Gi-apply mismo ang mensahe sa Ginoo. Mao nga pag-adto nako sa opisina mismo sa PSA kay mulukat ko o license sa pagpangasal. Giingnan din ko sa opisina dito sa second floor kay niadto magigo mismo. Kaya ron makisayod kung sa mga requirements nga angay nimong i-comply. Nandito ko sa second floor kaya lalo mo manay kuluhaan og mga birth certificate. Iadto ko gi-interview ko sa opisina. Ingon siya unsa may ato katuyo. Adi ni istorya gud ko dayon kay wa magwala tuyo to clarify. Oto nga mga kaigsunan, kung giingnan dayon nga kuha og mayor's permit sa pagpakamatuod nga nagdala kag mga tao na isimbahan nga imong gilid. Ako sa giingnan mga kaigsunan, for example kung dunay SIC number sa kana, ipakita ko sa imong papilis. Walay daghang question. Iniingon sa kaning form nga akong ihatag nimo, fill up ini, dapat walay erasyon. Usa man po ng erasyon, pastor. Kana pa walay kuris-kuris.
usa nimo panotaryuhan sa abogado ako sa naglantawon unya among bisitahon ang simbahan nga imong gidumalahan na usa man ang mga igsoon. Muuna nga ini kalibutan na sa atong pagpangalaga mahibalaan biya ang tao nga sumpag o kaaway ni Kristo. Bisag mo ang pang Kristohan lagi. Kadagan kay patukuranan karon maigsoon every year pila ka mga title nga napa-register diya sa SIC. Mao nga gani adto maglisod ang mga tao. Pero karon maigsoon kung naa kay sakto nga communication, doon na kay sakto nga sandigan, makakuha man ka maigsoon. Unang daghan kayo mga dagkong organisasyon nga karon nagkasiak-siak. Ano man, nagkasumpaki, pinaagi sa prinsipyo baruganan, labi na wala magkinamoy mismo diya sa pulong sa Ginoo. Ang giinteres maigsoon, ang kasikatan nga mahimo siyang sikat, mahimo siyang labaw, naapoy labaw sa simbahan, naapoy mga kitsagopan sa simbahan, kung doon apoy magpalabaw-labaw, na mas mulabaw pas labaw sa leader, hawa kayo ayaw. Una nga ang mentalidad nga tao ni anak, di magputo-tukod kung kaugaling mo na naman. Tinoon ba ko na? Sa kumpanya mga kaigsunan na sa gitawag og balaod. When we talk about law, na ibalaod. Sikat pa gani adto kang iba o kang adan hantod karon di gyud mawagtang ang balaod. Ibig gani sa imong pamilya na kay balaod sa imong mga anak. Daon sa man imong balaod sa imong mga anak. Nga dapat ang imong mga anak imong i-train nga mutahon nimo ginahan og amahan. O ilan nimo nga ginikanan kay ang mga anak karon kasagaran walay respetar. O kaliktrag kalagi o dili manangin sa mama sa papa. Kanang kabatasan mga anak maigsoon nagpasabot ng kaya na nang mubuhi silang kaugalingon. Tinuod dili. Hinumdumi sa mga anak nga wa pay nagkaugalingon nga pamilya dapat under control mo sa inyong papa ug mama. Gawas ko ng inyong papa, inyong mama mga balasubas. Apan talagsa lang mga ginikanan nga mutudlok sa kadautan sila mga anak kung dili kanunay kining nagtudlok nagmolda para maedukar ang atong mga kabataan. Mao magunay lisod sa panimalay nga ang mga anak maunay papa, ang mga anak maunay mama, maunay magbuot, maunay magsingkas-singkas mga ginikanan. Mausap kita mga Kristohanon. Minungdan nga ito nga mensahe karon, mga kaaway ni Kristo. Diya na ito ni mabalaan o kinsa ni mga kaaway ni Kristo o kinsa ang pili kaaway ni Kristo. Mailanin na ito karon. Ato ning basahon igsoon. Ingon diri mga kaaway ni Kristo. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 18 ngadto kayon sa 29. Ato ning basahon. Mga anak, dool na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo o karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Magbantay ta. Ay ni anas kalibutan ang daghang mga kaaway ni Kristo. Mao ni balantayan sa tinudanay nga mga Kristohanon. Kay ibin mga Kristohanon nga muklim nga Kristohanon, mga kaaway gapon ni Kristo. Daghan kayo sa kalibutan. Ingon diri, busa sa katapusan. Ingon diri mga kaigsuonan. Busa masiguro nato nga haduol na gayon ang katapusan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Raymond Candelario. Amin, maayong buntag, Pastor, o sa tanan nga nakasunod sa imong nga programa, maayong buntag sa tanan. Una nga wala mi kasugod sa panimala ni Brother Mario, Brother Raymond ato nga Domingo. Tungod kay wala man kaari sila ni atong Birnes. Dili magunta basta-basta musugod ta og tigong
di nato maklarify pag-ayo ang panimalay. Una nga atong Domingo igsoon pag-human og service, pag-human sa Sunday service, pagkahapon may ato ko may bisita ko, ako yung i-clarify. Nagulat-ulat intaw mga bata, niingon ang mga bata, unya ma, magsimba na taron, mag-service na taron. Yung kaulat-ulat taon si Brother Mario. Una nga karong Domingo, akong giingnan si Day Roslyn, iyang asawa nga nabili niya ato mga panahon na sa Domingo. Regular na yun ang simba karon nga Domingo. Una nga, sa tanan nga naakaroon sa kagwin nga naminaw sa Sign FM, abli kanunay ang pultahan sa panagtigog diya sa panimalay ni Brother Mario incoming Sunday. O na ikibuhat usab nato diya sa Pilipigan nga pila to kabulan nga naghimo tag panimbahon diya sa panimalay ni Brother Bibing sa mga Panerio family, wa pay simbahan niya atong mga panahon na. Hangtod natukuran og simbahan, o niya ang atong nga plano kaniadto igsoon na puro na lang maglubi. Nagbatas mi kaigsunan puro lubi magkaigsunan pila to ka punuan 5 unom na gito ka lubi out of kanang kawayan. Tapon ugod ang kawayan maigsoon kay among mao ito itukod og simbahan. O niya kay dili man nato malimitihan ang panalangis Ginoo. Imbis kawayan maigsoon nahimo man ang kahoy tanan. Wow. O niya nakumplito to mga kaigsunan hangtod karon gamay na lamang kulang, gawang na lamang maigsoon, pagbibilog na lamang na hinahinay na po natong nabutangan o mga instrument. Yun ana ba mga kaigsunan, dili ta dali matod pa diya mga kaigsunan kay kung magdali ta mga balik ta. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Brother Pops Dilo Mingito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu City. Kumusta man tanan nga mga Mingito family, labi na sa mga Garcis family, usa sa ato nga amigo diha sa dapit sa Lalabertad nga mga Garcis family diha sa Kahayag, sa kalibutan ba to ilang tima magkaigsunan misyonon nga kanunay usab nga nagasunod ining ato nga programa. Una nga kung musuroy ko sa laing-laing mga lugar mga kaigsunan, moingon na sila nga sige maguming paminaw diha sa inyo pastor, kung maubas naman sa Ginoo. Una nga sila mismo atong madungog ang ilang personal nga timo kasi sila kanunay nagasunod ini nga atong programa. Salamat sa Ginoo. Ano na mensahe si Brother Pops Dilo Mingito Garcis. Maayong buntag pastor, maayong buntag usab kaninyong tanan diha sa dapit sa Lapu-Lapu, Cebu City. Padayon ta mga kaigsunan, mimulag ka nato kining mga tawhana, laroho nato ni sa bersikulo 19. Mingbulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Wow, tinuod man ko na. Tinuod gina, dili lang nasa usa ka sitwasyon na hitabo. Kung tinuod unta sila kanato, apan namiya man sila aron mailhan gayon nga sila dili kauban nato. Wow. Mas po na ko sa pagbasa, versikulo 18 ato sa 19, o niya ato pa mo ginis 29. Atong klarohon, amoy Biblia diya mga kaigsunan, ato ning basahon. Ingon dere, mga anak, dool na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo, o karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Dili ra ba ginusa kay moingon gani kang daghan more than one. Pero diha sa panagtigong may sulduha kung tulong nga magakauyon sa akong ngalan. Kanang tulong maigsoon wala pa na nabilong sa daghan gani. Moingon gani kang daghan when we talk about daghan usa ka batalyon na or more than one batalyon. Daghan ug naa pagyus kalibutan. Mao nga din is kalibutan maigsoon daghan kay mo claim nga Kristohanon. Apan ang kinabuhing bata sa kinaiya, dili Kristohanon, pinulungan, taras. Unya ka na nga mga kinaiya maigsoon, maunay musulsol ni atong matinud-anon, palihon ba tanawa ragon si Jesus. Si Jesus naghimo sa mga milagro kaayuhan, apan giingnan ko siya sa mga sidusyo parasiyo, daghang naayo anak, kay dili man na ang gahimo anak, gahatag anak, dautan man si Beelzebul man, tanawa ragon. Mao nga ikaw ug ako
makadungog kang mga minsay pagdaot nimo ayon ikaulaw. Inatural man ang mga kaigsunan kay mismo kinis kalibutan daghan na kay mga kaaway ni Kristo. Ug ni anak yung karon nagasolusyon. Ito ning basahon pagpadayon. Ingon diri mga anak, duol na ang katapusan sa mga kalibutan. Nakadungog na kamo nga moanhi ang kaaway, mga kaaway ni Kristo ug karon ani ana. Ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayon ang katapusan. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Pindoy, Negros Oriental. Sa tanan nga mga Tratsi family, sa tanan nga mga Yo family diya sa dapit sa Pindoy, diya sa dapit sa Kiolngan o sa Isabela. Adayon kita maigsuon diri sa 19. Ato ni klarohon ha, tanawa ra ko diri. Mimbulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Siyempre, o dili ka tinuod nga sakop sa usa ka pundok o organisasyon, mubulag yun ang tao. Magita yun ang rason. Muingon man na, mauni mo ana, si pastor, si pastora, si sister, si brother, maunay rason. Tanawa ra ko ningon rin. Mibulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, ang laruhap ya kayo ng Biblia. Kung tinuod pa silang atong mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayon nga sila dili atong kauban. Na klaro dili 20. Apan kamo gidihogan niya nga balaan busa na sayod kamong tanan sa kamatuoran. Ang tinuod nga wala makabalos kamatuoran, mangita gyud nagrason. Apan kung ikaw ug ako nakahibalo kas kamatuoran, di gyud ka basta-basta mubulag sa imong kipasilungan. Adunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado, wala joy nasabtan, Pastor, ang giingon ni Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas pinaagi kanako. Yes, tinuod gina Pastor Rizzy Baldonado. Kay kung tinuod gyud ang tawo nakatultol sa kamatuoran, kung ang tawo nakatinuod gyud nakatultol sa dalan nga gipadulngan, tanawa ra si Tomas ug si Felipe mga kaigsunan nga nalibog sila. Apan si Felipe niingon siya, ipakita na kanako ang amahan, igo na nako. Ato si Istobeliba. Pero timan maigsoon, unsa man day ang Dios, makita mahika dili. Nganuman ang Dios igsoon espiritu, o ang magsimba espiritu, o sa pag nagsimba diha sa espiritu o kamatuoran. Maumangani ang tao sa kalibutan kung kulang sa kamatuoran, mangita nagrason. Kung baga sa Tagalog pa, maghahanap ng dahilan. Maumangani ko ang tao magkaigsunan, kung umayaw, maraming dahilan. Pag-uo, maraming paraan. Sa iyo pa din ang istorya ha, nga tinuod man na. Na kung ang tao masinugdanon sa pulong sa Ginoo, wow, excited pa inuunang maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero dili gani mga kaigsunan ko sa Ginoo, maraming dahilan. Pastor, pastora, sister, brother, mauni, maunto. Wa na. Dili na naay nga ni mo nga entertainon pag ayaw mga kaigsunan. Kaya di masam na, di mo ma-entertain. Kaya ilaham ng rason. Itagaan o kagawasan. Maura man ang tanaw lang kung si Jesus. Tagaan kawasan rin. Freedom is si Jesus. Ingon diri sa 20. Apan kamo gidihogan na niya nga balaan busa na sayo na kamo sa tanan nga kamatuoran. Kana og nasayod. Tinuod yung nasayod kay og dili. Di kaaway ta ni Kristo. Muna mga igsoon. Ingon diri. Sa 21, gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kun dili tungod kay nasayod kamo niini og nahibalo nga walay bakat nga magagikan sa kamatuoran.
Anaa ay bakag sa kamaturan maigsoon. Be, naabay nabasa diha mga kaigsoon nga pinaagi sa pulong sa Ginoo na makag ang Biblia wala oy. Ipin gani mga panghitabo sa kalibutan ning imong kinaig batasan naagyon sa Biblia bisag kung saon pa. Ang mga panghitabo sa palibot naagyon sa Biblia gitagna na ng daan sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Ano na mensahe si Pastor Rizzy Baldonado daghan karon nga nagwali bahin ni Kristo apan naggamit og laing tawo nga maoy mo muluwas mauna akong nakita o usa nga kaaway ni Kristo tinuod man ko. Tinuod gyud na Pastor Rizzy Baldonado. Ining kalibutan na kadaghan kayo nangasirang mga simbahan. Labi na dunay mga tao nga madungog dahil adto ta dito kay naay mga milagro kaayuhan. Na nang gitawag tumba-tumba mga kaigsunan daghan na kayo gikan sa social media. Na mga tao sa mga kaigsunan nga wala gid makagamot ang kamatuoran silang kinabuhi dayon karakara mga igsoon. Dayon bisag pinakalayo ala atuon. O niya himan-himan mga kaigsunan hinay-hinay na sa back out mga kaigsunan. Kay diha naman diha nasusi mga kaigsunan nga dili ko day maayo nausao man na. Nga nibulag naman sa tinud-anay nga grupo nga ilang gigiganan di magliso na sa labaw sa tanan kung mubulag ka sa grupo kung manaot ka aron sa imong gibalhinan musikat ka sa imong gibalhinan pagkalisuran na pagbalik na nimo oy maulaw man ka tinuod dili ang sikreto man ko sa kinabuhi ikaw ug ako gawas nunta apan sa imong paggawas sa usa ka pundok ayaw pug dauta ayaw butang-butangi og sala aron ka sa imong gibalhinan musikat ka o niya imong gibalhinan imong dauton pag-ayo o niya kay kung nimbalhin ka sa usa ka pundok ang imong pagbalhin pag-abot dito og ang imong kinaay batasan maura magyapon di man na mausab kay di ka magpausab sa pulong sa Ginoo di man gyud na mausab di man ko na makuha og doktor nya kinsa may madaot ana ikaw or ako or ikaw nga naghimo nini mao lang yun akong advice so kung mopalhin gani mo og laing title sa simbahan ang inyo ang gibalhinan ayaw og daotag maayo gawas kon ang imo ang gitalikdan nga simbahan tingali mga igsoon wala nagsubay sa pulong sa Ginoo exit gani ana balhin na god aron pagbalik nimo mayroon ko kang relasyon wow tinuod dili parihar banas manarbaho ka igsoon manarbaho ka sa usa ka kompanya dapat na kay gitawag og certificate nga imuhang makuha isyuhan ka sa usa ka kompanya company nga imong gibiyaan makakuha magka certification as in trabante kay og dili gani ka maayo performance sa gitrabahoan ay maglisod ka og danga-danga sa opisina moingon ka sir ma mangayo og certificate nga pagkamatuod nga nanarbaho ko hindi ka isyuhan oy hindi ka pirmahan sa presidente moingon man ay dili lang okay lang imanlok man na sila maigsoon nga ikaw nag-isyo maigsoon mo magani nga mo transfer mo eskwela ka pangayuan ka og good moral character what is character what is good moral dapat makahibaluta makabalutang mo sabot sa gitawag o proseso sa kinabuhi amen ba ano ni mensahe si Brother Jilon Mingito Garces from Lapu-Lapu City daghan bitaw tumba-tumba pastor niya mag istorya dili masabtan ako bitaw gipangutana ang leader nga nakasabot ba ka sa speaking in tongues ana siya ingon siya ang Ginoo ray nakasabot maoban dili na maigsoon pahunongon magani na maigsoon kanang mag-speaking tongues mag-speaking in tongues niya walay nakahuban patabor ang kagyaw-yaw mo magani diha sa panahon mga kaigsuonan nga duna na sa igitawag og speaking in tongues na ay makahuban e ikaw kuno layhan kang maminaw diha mag-speaking in tongues wa ka kasabot dabi tay kasuwit-suwit maigsoon tinuod man kuni
overnight fellowship, di lang na ako ni-mention, kaya dili man pwede i-mention. Naiga speaking in tongues, pertinan ni Duta, o niya doon ako'y tao nga kaigsunan nga, mura pong nalamian ba sa speaking in tongues. Gaduhal-duhal na lamang mga igsunan, ano man, nadunggan man yun mga kaigsunan nga, while sila nag-speaking tongues, namisti naman inoon, ningaw, chuchu mo na yung peste, nawa na kung sao naman ino. Napoy speaking in tongues, mga igsunan nga gimemorize, o pagani nag-ampo, nag-speaking in tongues na, o ba na gitulo sa Biblia? Ang speaking in tongues mga kaigsuonan, ang pagsulting mga dila, pagpalingon lamang na sa imuhang kaugalingon, aron ikaw malingon, mismo ang imong kaugalingon malingon. Pero kung ikaw lingon diya sa pulong sa Ginoo, anong need ba yun ang speaking in tongues? Naabas Biblia mga kaigsuonan pinagi sa speaking tongues, makahugilin kang daotang espiritu, tanaw ra gud si Jesus, simple lang kayo ang imo, sa ngalang Jesus. Pahawa Satanas, dagan pabanggil, yaw-yaw si Jesus. Now, karon, kay ato mensahe karon, kinsa man ang mga kaaway sa Dios, kinsa man ang mga kaaway ni Kristo, kana mga taong samaan na. Tinuon maguna, pagpabugal-bugal na lamang na, pastor, tinuon maguna, bugal-bugal ba? Dili ko mo rinchik sa gipatawag kong speaking in tongues, pero timan kinahanglang haom des Biblia. Kaya wala gani makahuban maigso, ipahuno mo magani ng tao magsigig yaw-yaw nga dili mao. At dili naman ang katabang sa usa ka tanagtikog kanang kalihukan. Ano na yung mensahe mga kaigsunan si Pastor Rizzy Maldonado? Kung nakabantay ka, Pastor, na ay hubad-hubad sa pinadayag 3:12 nga gagamit og ngalan og tao nga maoy muluwas. Ako kining basahon pinadayag. Ako kining basahon igsoon. Sa pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12. Dinis katapusan ni nga sinulat sa Revelation or ipadayag or pinadayag maigsoon kapitulo 3. Ato ning basahon bersikulo 12. Ato ning basahon aron makadungog usab ang mga naminaw sa Shine FM 95.3 ug sa tanan karon nagwa sa Facebook Live. Aningon diri ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios og magpabilin gayud siya niini. Tan-awa ra ko na. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios og ang ngalan sa siyudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga makapananaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-ong kungalan. Natanawa ra ko. Ang tinuod mga kaigsuonan sa ato nga hiding karon, ang usa ka tawo nga mobiya sa usa ka organisasyon, i-illustrate na mingbiya kay dili man sila atong kauban. Laro dili. Mingbiya na sila kay na may rason. Mingbiya na sila kay ano naman sila insakto ng desisyon. Imposible ang tao nga mobiya sa usab ka grupo ug walay rason. Amen ba? Apan ang makadaot man gud sa usa ka tawo sa kalibutan, kung mugawas ka, dapat maayo lang pagpagawas nimo. Sama ka sa trabaho ba? Moingon ka dili na kalayhang mo trabaho, ayaw daotan ng imong gibiyaan. Kay kung moabot ang panahon nga layhan kang mobalik sa imong gitrabahoan, wow, welcome ka. Sa akong kinabuhi maigsoon, sa pipila ka bulan, kaming gawas ko sa dakong university, kadiin ko natangtang sa trabaho, kay doon na may requirements ko ang gobyerno, diya sa siyempre, tangtangon yung gawa man ay patawad, kinaan man na sa rules and regulation na imong dapat i-comply. Nahitabo nga wala nato na-comply mo na natangtang ta. Bisag pila ta katuig sa panarbaho. Mao nga, niabot sa nga punto, nga ningbali ko maikson isip part-time na lamang, welcome sa. Ano man, wamatay dautan nga gihimo sa ato ang gitrabahoan, pero na po yung requirements nga i-comply. Ano raman ko na? Mao nga ikaw o ako, inis kalibutan, bisan asa tang organisasyon nga nagpailalo.
sa imong paggawas, sa imong pagsulod, dapat mayroon ko kag relasyon. Naman ko'y tao mga kaigsunan nga lami kay Ismael sa imong atubang. Lami kayo niya pagtalikon matod pa sa sugilanon mga kaigsunan. Tinuon man ko na pastor, na ay mga tao mga kaigsunan lami kay smiling face ang tubangan pag abot sa luyo. Wa na lipak na diay ka. Ipang maritis na diay kas mga tao kaigsunan. Pero ang problema magud-ana, kinsa may magsakripisyo. Kana bang imuha nga giisyo or kana bang giisyuhan o kana bang nangisyo? Siyempre ang giisyuhan wa man ay kalibutan. Labaw sa tanan kanang giisyuhan wala ko na isa nagbuhat o tinuod sa isyo. Sa nag-isyo wa man ay kalibutan. Di enjoy lang gyapon ang kinabuhi. Di tinuod man nga wala sa na nimo buhata kana ko tinuod wala nimo buhata. Pero kung imo nang gibuhat kanang isyu maigsoon argue na sa 50% tinuod, 50 tinuod, 50 pwede dili. Una nga ang mga tao nga makabantay ni ana. Nawa na maigsoon. Salamat sa Ginoo ang pagtulunan nga naa pastor paning piniling nasod tinuod man Ginoo. Piniling nasod. Ang piniling katawhan magpabiling nga piniling. Kaya pinili sa Diyos, dili tao ang nagpili, kung dili ang Diyos mo'y nagpili, magpabilin siya anak sa Diyos. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon sa Roy Singgit, Villa Gantol, from Cebu City. Sa tanan nga mga Villa Gantol family, nakusog kayo diha sa Kangsagangkal. Dagang ng mga Villa Gantol family diha sa Kangsagangkal at pang dini sa area igsoon nga naglanog-lanog karon dini nga sa iyong kabutan. Ako kini nga ipadayon sa pagbasa. Ingon ang 20, apan kamo gidihogan na niya, balaan busa na sayod kamong tanan sa kamatuoran. Kung kita na sayod Diyos kamatuoran, tinuod ha, to clarification, kung ang tao tinuod yung nakabalo sa kamatuoran, nan ang kamatuoran, maunay imong ikinabuhi. Kung sa manang kamatuoran, pastor, kini Biblia. Bulong sa Ginoo, may muhatag na itong kaya, muhatag na itong iwa. O nagiingon sa itong programa mga kaigsunan din sa iyong kamuntagon, ang imong pulong mo ilang parahat sa akong mga tiro, kahayag sa akong alagianan, makita ka na sa Salmo 19, versikulo 105. Kung dili ko kahimasa sa Biblia, dili ka maminaw sa pulong sa Ginoo, magsigir magkagpanguligtag mga mensahe sa palibot nga wala ko nagbasa o pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan, wala magkinabuhi nini. Mao nga ang imong kinabuhi, apektado sa mo may imong paminaon. Labi na sa paturagas lang, tipatupa lang, istorya ekson nga wala nagbasig Biblia, kapitulo, versikulo. Kaya mo ingon romana nga, mo bitay akong nadungog ato ni sister ni brother. O niya mo imong nadungog, imo pong iyaw-iyaw sa uban, kay mo imong nadungog. Niya ikaw sa nga naminaw, di madalasap ka. Kaya maumay hatagan ni mo balor maigsoon ang sugilanon nga nili tinuod nga tinumutumong sugilanon. Daghang nabiktima ana igsoon. Ingon diri. Sa 22, karon kinsa man ang bakakon tan-awa ra gud. Kinsa man ang bakakon? Ang bakakon mao katong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan. O ang midawat sa anak, mindawat usab sa amahan. Siyempre, kung nagtuo ka sa Diyos, mutuo usab ka sa iyang anak na mao si Jesus. Ang kinsa man dahil ipadalas kalibutan, di ba si Jesus, ang iyang buntong anak. Ang iyang buntong anak na mao si Jesus, ipadalas kalibutan. Mao magunit tinuod maigsoon diya sa 1:3:16. Kung mapag-ayo sa Diyos ang tibok kalibutan tungod niya na iyang ipadala ang iyang buktong anak. Aron ang tao nga musalig o mutuog, dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Ang problema man diha, ipadala ang iyang anak, dinis kalibutan nga mo si Jesus. Pero doon na magoy ang mutuo o musalig kaniya. O niya kung ang tao dili musalig di pon mutuo. Kay diha man nagasukat ang imong pagtuo pagsalig pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Naging sa man ay nagtudlo anak,
Di ba pulong sa Ginoo? O, di ba? Ingon diri sa 24, busa ampingi kayo ninyo ang mensahe nga inyong nadungog. Sukat pa sa sinugdan kay kung inyong ampingan, diha sa inyong mga kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak o sa amahan. Wow! Ang problema manggod, dili na to ampingan ang mga mensahe sa Ginoo nga atong madungog. Pagkadungog na sab nato og laing mensahe sa palibot, mauna po'y ato ang paminawon. Labi na kay nindot kay pagkagaray. Hello, nindot kay pagkabagay. Pero hinumdumi mga igsoon ang tinud-anay nga nagkinabuhi o tinud-anay nga nagsunod sa kabubuton sa Dios ang kinabuhi sama usab sa Dios. Tinuod ko na. Ingon ang 25, ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Ang pangutana mga igsoon, aduna batay lunaon niya sa kinabuhing dayon? Doon na batay dapit mga igsoon nga iyang giandam niya kay giandaman man ang matagusan nato? Kay iyang patuon dito mga igsoon, wala ra bagoy kunot og mansa nga iyang papuyon sa gingharian sa langit. Ingon ang 26, gisulatan ko kamo mahitungod ni atong buot mo pahisalaag kaninyo. Ingon diri sa 27, apan gidihogan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu samtang ang iyang espiritu ana kaninyo. Wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. Wow! Ingon diri sa 28, busa mga anak pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalik og dili maulaw nga moatubang kaniya sa iyang unyang pag-abot. Tanawa na ko na. Ikaw ug ako maigsuon sa pagbalik ni Jesus, klarohon na yun nato di pagkita maulaw. Kay kung doon na tayo gibuhat nga sala atubangan sa Dios, bisag nakabalo pa ta, maulaw biyatang mutagpo ni Jesus. Maulaw bitang musukat iksoon, maingon matanga. Hala, tinuod dili duha ra manggod, maingon pud ang tawo magsukat kana pastor og kunay ulaw. Bitaw sa kana og naapoy ulaw ng tawo pero walay ulaw, pagpadanga-danga ra sab na igsoon. Maura man na ang duha hektara sa kalibutan igsoon kung dunay ulaw, pero way uwaw matud pas taga Cebu. Kung way uwaw naarasab na sa tawo man. Ingon diri tan-awara kon, busa mga anak pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsali og dili maulaw. Tan-awara kon, dili maulaw nga moatubang kaniya sa iya unyang pag-abot. Unsa man ang unyang nahitabo na? Wala pa oy, wala pa. Wa pa na nahitabo ang ato nga tinud-anay nga desisyon. Unyang pag-abot, di ta maulaw. Unang ikaw ug ako siguro ang di ta maulaw dinigbalik ni Jesus. Kinsa man ay mobalik nga si Jesus man siyempre igsoon isa ka sa langit. Nya mobalik siya, dili na biya gugma, paningil na biya maigsoon. Moingon man ang mga Kristiyan, balik ko dito. Kaya ko atong klarohon tong ato ang mga kaigsuonan dito sa kalibutan o naunsa na ni. Kanya ikaw nabilin igsoon. Kumusta man unya, basi kumpiyansa ta mga igsoon. 29. Nasayod kamo nga si Kristo matarong, busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios. Wow! Ang tinuod nga anak sa Dios magbuhat og matarong. Apan kung ang tao magbuhat og dautan anak sa Dios dili. Klaro biya ang Biblia.
Mao nga ikaw ug ako kung nabuhat kag supag sa kabubuton sa Ginoo, ayaw na lamang pagdahom nga anak ka sa Dios. Even mga Kristohanon pa, kay pwede talaga kung Tagalog pa. Pwede ko kang muangkon, ako pastor, anak yung ko sa Ginoo. Ako pastor, sincero gud ko. Aw imuha man ang pinulungan, hala barugi na, ipakita na sa imong kinabuhi. Tinuod ko na igsoon. Kaya ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, tinuod nga anak ni Kristo, ang kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo. Mao magani niingon diya sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 nga magbalaan kamo kay ako balaan man. Nausao man. Kaya kung anak yung ka ni Kristo, ang imong kinaayang batasan pinulungan sama ni Kristo. Wow. Kaya kung dili ka ni kaaway ka ni Kristo, mo na itong hiling. Ingon diri si Kristo matarong. Laro dili. Nausa man si Kristo daotan. Aning ingon man ang Biblia si Kristo matarong po sa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga mga buhat sa matarong anak ni anak sa Dios. Kinsa man si Kristo di anak sa Dios. Mao nga ni kalibutan na igsoon. Magbantay ko ta mga kaigsoon pag-amping. Ingon diri sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Natanawa ra ko na. Kay kun ang atong batasan, atong ipahiuyon ni ining kalibutan na, wala pa ta tinuod, di pa ta tinuod nga ang mga anak ni Kristo. Ano man ang atong batasan pagkalibutan man, dili man pang Kristohanon. Ibin mo pilit ang Kristohanon. Mao nga nag-ingon ang Roma, ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong pamatasan ni ining panahona. Kay ni ining panahona maigsoon daghan ay makaaway ni Kristo. Matod pa sa atong gibasa. Ni anas kalibutan daghang mga kaaway. Nagpasabot na dili lamang usa duha kun dili mga grupo na. Wow. Atong masahon ang Roma na amoy Biblia diha. Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Mao nga ni ining kalibutan na dubli kang amping. Be careful my friend. Aron ta makabantay ni magpasatag Biblia. Bisan gani sa imong kaugalingon nga kinabuhi, magbantay masab ka igsoon, pero magpasa kag Biblia sa panahon nga murag ulapas na ka sa pulong sa Ginoo, magkaingon hala, ako ra pa tong nabasa. Dili na ko ni buhaton oy. Di ba? Kay masaman ka. Pero dili gani megson maingon ra man na. Ay mapasayloon bitaw ang Ginoo, pastor, pastora, okay ra na oy. Na ikaw ra poy ka okay. Ingon ang kapitulo 12 bersikulo 2 na may Biblia diha megson. Ingon dire, naas uluhan ingon ang pag-alagad sa Dios. Ang pag-alagad sa Dios, usa na siya ka-general nga pinulungan, unsa may kahimtang unya sa pag-alagad sa Dios. Diba? Ang pag-alagad sa Dios maigsoon, diha na ang litunganay ug resulta sa imong pagserbisyo o pagkinabuhi nini. Mahinungdan ni ingon diri sa bersikulo 2 sa kapitulo 12. Ingon diri sa bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahona, ibag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo higpit o makapahimot kaniya. Natanawa ra ko na. Kinsa may makapabagpo sa una-una sa tao, ang mensahe lang yun sa Dios. Kaya ang una-una sa tao, di ko na maayong doktor. Bisan mo ato pagka sa espesyalistang doktor. Palitin ko anang banday, mata palitin ang pagkaon. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Una nga, kanunay ko na itong ipabago nga itong una-una. Diha sa minsay sa Ginoo. Kaya kung kada adlaw nga igsoon, dili gyud ka himasa
unsay makita sa imong mga mata, unsay madungog nimo, madala lang yun ka. Mao nga matag panahon nga nagkalain-lain nga ma-encounter nimo, labi manarbaho kag laing nason, manarbaho kag laing lugar na sab, lahi na usab ang timpla sa panahon, lahi na usab ang mga tao nga imong ikahalubilo. O niya, pag ang imong hunahuna mo igsoon masirhan na usab sa mga hunahuna diya sa pulong sa Ginoo, wala nimo gi-frisco kanunay na madala ka ana. Mo ingon man nga ay wala bitaw akong bana, wala bitaw akong asawa, wala bitaw si sister, si brother, wala bitaw si pastor, si pastora. Ay okay ra ni oy mapasaylohon bitaw ang Ginoo. Ay ikaw ra po'y kaingon ana. Ingon diri, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahona. Mao nga ni ining panahona karon ug magpahiyon gani ang tawo. Mga kaaway gyud siya ni Kristo. Inoon ka na. Ingon diri, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong una-una, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Dili mahibal-an nato ang kabubuton sa Dios kung ang atong una-una dili ni bag-o na argyapon sa kalibutanon nga una-una. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Brother Renz Romeral, sa tanan nga mga Romeral family diha sa Pilipigan. Adunay mga Romeral family diha nga ato nga naminaw gayon sa FM radio nga kanunay nagasunod nga mga pamilya diha. Adunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado, akong pagsabot ani pastor. Pagsukod sa gubat o kamatay, linog o bagyo, ang giingon sa sinugdan sa mga kasakitan apan ang imuhang timan-an nga duol na ang panahon. Tinuod na yun na. Kauban na siya. Nga duol na ang panahon. Mao nga niining katapusan og duol ng panahon. Unang-una pag-uhon usab nato ang atong kinabuhi kay duol na ang panahon. Kay kung dili gani nato makontrol ang atong una-una o ang atong kinabuhi, ibig gani sa gingon ni Pastor Rizzy Baldonado, kanang kamatay, linog, matanhantang man ng tao, ana, labi na wa na'y pagkaon, waan na oy. Maunay giingon mga kaigsunan, kapit patalim na laman. Ining katapos ang mga panahon mga igsoon. Hinasasa ibi ni, o asa kutob ang imong ginhawa des pagpangalagan. Wala bini nagbase mga kaigsunan nga karong adlaw, grabe na mo kadasig, grabe ni mo kagaaso-aso imong pagpangalagan. Mauna na diha ang imong kalawasan, dili. Ang tinuod nga adunay kalawasan, ang katapusang pitik sa imong kinabuhi. Maunay tinuod nga kalawasan nga nagpabilin ka bisan katapusang gudlo sa imong gininawa. Usa ka mensador mga kaigsunan, niingon siya, wala gimater ang imong kadasig karon, wala gimater nga ang imong kadasig sunod bulan, apan sa katapusan nimong gudlo sa imong gininhawa, wala nakadiastiran sa Ginoo, di gyud ka madala sa gingharian sa langit. Tinuod dili. Aduna sa mensahe si Pastor Rizzy Baldonado, kay ang naghiskot naman o katapusan. Tinuod gyud na. Ining katapusan nga panahon mga igsoon, maunay kasagaran nga atong mahibantayan ibig sa mga Kristohanon. Mao nga diha sa pinadayag igsoon, 7 ka mga klaseng pundok o grupo, pero duhara ang ipamatud-an nga nagsubay sa kamatuonan. Ang 5 wa na dawata sa Dios. Kana maingon mga kaigsunan ko abutaan nga mga punto. Kay hudton man nato ni basa ang Biblia hangtod sa Revelation. Hinumdumi diha sa panahon ni Apostol Pablo gikan sa unang Korinto, sa ikaduhang Korinto. Diha sa simbahan adunay gihimo nga mga dili na maayong ibin, wala buhata, mga immoral.
sa manang mga immoral pastor, kanang wala na gani buhata, ibig gani sa dili mga Kristohano. Wa umangani ang Biblia nag-ingon diha mga kaigsunan, may pay ang tao wala kabalos kamatuoran kaysa nakabalo kamutalikod diha sa kamatuoran, kay kana magpasigarbo lang yun na siyang kaugalingon nga kana siya sakto na. Padayon kita mga kaigsunan, ingon diri, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahon na ipabag-o Hinoon sa Dios ang inyong una-una. Ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong una-una, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Mangutan ako, unsaon pagkasayon sa usa ka tawo ug ang iyang una-una muras gihapon wala na bag-o? Ay ang una-una naa gihapon sa kalibutanon, dili siya maka-feel sa presensya sa Ginoo. Dili siya maka-feel sa pagkamayo sa Ginoo. Ganun man, ang iyang gi-feel, ang iyang gibati, ang pagkamaayo ramang sa kalibutan. Hello? Mao nga ang iyang kinabuhi, dili yun haom sa kinabuhi ni Jesus. Apan kung ikaw ug ako, ang imong una-una, ang imong mentalidad, gipabag-o na sa Dios, nagpasabot ang imong una-una haom sa una-una o pamaagi sa Dios. Ingon diri mga kaigsuonan, diri sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4. Tinguhaon nato ang mga butang nga ato sa langit. Dili na sige pasabot nga ang mga butang sa kalibutan dili ko nato ni i-apply pagkakaroon kay dili man ta espiritu. Pero ang Biblia nagtukan usab nga ang atong una-una, ang atong tinguhaon, kung baga, kung mahimo ang mga butang tuas langit, kay asa man ita paingon, dili biya ta paingos lalom sa yuta. Kay ang moadto sa lalom sa yuta, kiniming ato ang lawas kinitong physical nga bahin nga mo adto dito sa gitawag og 6 feet below the ground. O niya sa diha nga moabotan ni sa tawo sa imuhang pagkakamatay sa gitawag og 6 feet below the ground, madugta man ning atong lawas kining ato ang pagkahitsurahan, imuhang pagkagwapo karon. Ayaw angkon og bati oy. Kay kun mo angkon gani kag bati, insulto na gani nimo ang Dios. Kinsa may imuhang kinsa may kahimo nato si papa si mama. Kinsa may kahimo ni Adan, kagahulman dito sa iba ang Dios. Ingon ang Genesis, buhaton nato ang tao sama sa atong nagway. Kinsa may gabuhat sa primerong tao sa kalibutan, di ang Dios. Nahimugso ka, nahimugso ko sa diha na ang tao nagpakasala na mao si Ibag si Adan. Hello? Mao nga nini kalibutan na igsoon, kasagaran yun. Sa kalibutan mga kaigsunan, di gud kaagpas Yasmin sa Ginoo. Lamang atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 nga kanunay mi silang naminaw niini. Moingon sila mag-igsunan layan mi paminaw sa pulong sa Ginoo aron madugangan ang kahibalo namo diha sa insay sa Dios. Padayon ta mga kaigsuonan. Padayon ta mga igsoon. Ako lang ning gikuha ang background na igsoon aron maklaro. Ingon diri mga kaigsuonan, diri sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4. Tinguhaon nato ang mga butang nga ato sa langit. Wow. Kay kasagaran rabas kalibutan mga igsoon, mga butang sa kalibutanon mao gitinguha, pero ang mga butang nga ato sa langit dili gud ni matubangan. Ngano man mabisi maning tawo igsoon sa mga kalihokan dinhi sa kalibutan. Ato ning basahon ang Colosas, ang atong oras karon alas 5:51 sa kabuntagon. Ingon ang Colosas may igsoon kapitulo 3 bersikulo 1. Diri mga kaigsoon ato ning basahon ang taga Colosas. Colosas kapitulo 3 bersikulo 1. Ingon diri ngadto sa 4.
Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo tinguha ang mga butang nga ato as sa langit. Wow. Unsa di ay ipatinguha sa Dios? Mga butang nga anaa sa langit. Ato as sa langit, wala anaa sa yuta. Ingon diri. Sanglit gibanhaw naman kamo uban kang Kristo tinguha ang mga butang nga ato as sa langit diin naglingkod si Kristo sa ihang trono sa tuo sa Dios. Ingon diri sa Dios, huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Natanawa ra na. Kung ang tao kanunay maghuna-una sa mga butang nga yutan-on, ang ihang atensyon naas mga butang nga yutan-on. Ang imuna-una kanunay nag-agpas sa panahon nga iyang kabuton ang mga butang aron maangkon niya. Amen ba? Apan kung ikaw nagtinguha sa mga butang nga langit nun, wow, imong hatagan og atensyon, imong hatagan og dakong balor sa imong kinabuhi, ang kalihukan nga gibilin ni Jesus. Ang sama na ang kalihukan, gikinahanglan mukugi ka sa pagwali, sa pagpaambit sa minsayes Ginoo, sa trabaho nga gibilin sa Ginoo, sa pagsimba, pagpangalagad, paghatag og panahon, labaw sa tanan kining paghatag biyang panahon. Amen ba? Apan kung ang tao sa kalibutan mga igsoon, daghan ko na kayong rason. Labi nagmuingon ng tao mga kaigsunan, di sa ko, pastora, oy, kay na ako'y gipaspasan. Niya ang problema manggod ni anak mga igsoon, gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes, dili lamang lagi mugawas ang rason mga kaigsunan nga moingon kang doon ako gipaspasan pero Sabado Domingo ug unsay igsisimba ana man mugawas ang rason sa tao. Tinuod dili sayop mga kaigsunan nga ikaw ug ako wala nagkinahanglan sa mga butang sa kalibutan kay dili mata espiritu di sab na pwede. Kay simpre mo kaon pa biya ta, mo inom pa biya tag tubig. Nagkinahanglan babayatag sabon ug unsa para sa atong pisikal nga bahin. Dili po na pwede mga kaisan mo mangani daghan mag-ergo sa Biblia kay naa man po'y mag-post sa social media nga ang kwarta o ang mga butang dili na kinahanglan. Muna nga mo komentaryo ta ana nga mga pinulungan ngano man di mata mga espiritu. Kawas og espiritu ta ato na tas langit kay puro na ta espiritu di na ta makinahanglan kwarta. Bitag walay kwarta magsun magmuktok man ang tao bisag Kristohanon pa. Dili magbagulbol man ang tao mga kaigsunan kus Ginoo nga wala ikapamasay pag adto dito. Pag adto diri wala ikapalit og sabon ug unsa diha. Mo na dili nato i-reject. Ibin gani mga kaigsunan sa education nga kalihukan maigsoon di man ako na i-reject kanuman. Kung makahuman kag eskwela, makahuman kag edukasyon mga kaigsunan, depende na sa nakahuman kung mutabang sa ministry. Naa pa matas kalibutan nagkinahanglan pa matag material. Mao nga gikinahanglan mga kaigsunan although dapat balance ang imong kinabuhi. Namatay kunog kaadlaw nga igsoon nga tong trabaho wad-wad anang baol kun sa diha. Di ba? Diya sa panagsimba mga kaigsunan kus Ginoo pila ra man ka oras o magani pila ka 3 ka oras pinakadugay. Munang kaniadto mga kaigsunan ang amo gyud nga simba gikan sa buntag hangtod sa hapon kay mo adto mamis Pilipigan kaniadto kay buntag diri hapon dito sa Pilipigan. Unya karon do na putay gi-open diha mga kaigsunan nga house church diha sa Kangkway. Munang buntag hapon usab ang ato panagsimba. Maunay mga butang nga gitinguha nato, mga butang nga kalihukan nga langit nun. Wow. Tanaw ra ko diri. Sanglit gibanhaw man kamo uban kang Kristo tinguha ang mga butang nga ato sa langit diin naglingkod si Kristo sa ihang trono ug sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang nga langit nun. Dili ang yutan-on kay namatay na kamo og ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios. Ang magtuod ninyong kinabuhi mao si Kristo. Tanawa ra guna. Ang matuod nga kinabuhi kung tinuod gyud kang Kristohanon ang imong kinabuhi sama gyud kang Kristo. Dili kay Kristohanon ta makaigsunan ang atong kinabuhi sukwahi ug dili haong sa kinabuhi ni Kristo igsoon. Ingon diri kay ang namatay naman kamo sa inyong kinabuhi natago na uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuon ninyong kinabuhi mao na si Kristo og inigpakita niya.
Natanawa ra ko na. Inigpakita na niya. Nahitabo na ni wala. Wa pa nahitabo. Wa pa nahitabo ang iyang pagbalik. Mao nga dinis kalibutan karon daghan kay moingon nga ako mo'y Kristo. Ug dili gani mo moagi nako, di gyud mo kaadtos gingarian kay ako ko'y anak. Ako ko'y anak ka pinadala. Ug dili ko kapirma sa inyong application, napay application. Nabanas Biblia mga igsoon. Mao nga kung nawala sa Biblia, kana mga igsoon ayaw mo anak pagpadala. Ayaw mo kumpiyansa anak. Nga naman, dili naman na pang-Kristohanon, maigsoon, dili naman na kinabuhi, kinaya ni Kristo. Antichrist, tinaman irago na maigsoon. Duhara ba ang Kristos kay nabuhi, dinis kalibutan, Antichrist o Kristo? Ingon diri igsoon, ako ning ipadayon, ako ning basahon pagbalik. Ingon diri sa 3, kay namatay na kamo, og ang iyang kinabuhi, natago na uban ni Kristo diha sa Dios. Ang uban ni Kristo diha sa Dios. Ang tinuod ninyong kinabuhi mauna si Kristo ug ang ikapakita na niya makita usab kamo uban kaniya og moambit sa iyang himaya. Adili day ta kaambit sa iyang himaya. Munang magbantay ta mga igsoon. Ingon diri sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 20. Dili kamo makahimo sa pag-inom sa kupa nga iya sa Ginoo ug sa kupa nga iya sa yawa. Mao nga sa atong pagpangalagad, dili pwede tang maniguro nga ato ang kinabuhi ari sa pikas ang ato ang tiil usa, ang sapon nga pikas natong tiil sa pikas. Be unsa may itsura dagway sa tawo sa nga maglakaw gibira sa pikas sa wala. Unya ang tuo sab gibira usab sa tuo. Unsa may imong itsura sa ato ang personal bang pagsabot? Di ba ma-split ka, mabitad ka, magbulubaka ang kamigson, unsa may ato ang paglantaw anak nga magbulubaka ang nalaman ng tao. Dapat kung asa ka imong barugan nga naa ka diha o imong pamatud-an diha sa imong kinabuhi igsoon. Tuning basahon mga kaigsoon, kay dili lagi pwede nga maniguro ang tao sa kalibutan nga moingon arisap ko sa kahilala yan pastor, arisap ko sa nagingon ba di ay ang Biblia anak mga igsoon. Nagingon magani ang pulong sa Ginoo, dili pwede nga aduna kay duhang agalon. Kay ang imuhang agalon nga usa, pwede nimo hasiyang kasilagan ug ang usa imong labanan. Kinsa may atong agalon dinis kalibutan, kinsa may agalon nato sa langit. Diba ang Dios? Sa to pa kay ang Dios may atong agalon, ang atong kinabuhi sama sa atong agalon. Maumagani ang pamilya mga kaigsunan kung unsay batasan sa amahan, unsay batasan sa inahan, ang batasan sa mga anak mausab na. Talagsarang yun ang batasan sa amahan, talagsarang mahitabo nga ang batasan sa inahan ug ang batasan sa anak dili magkapareha. Wow. Kay dili man pwede mga kaigsunan nga ang lubi mamunga og labana. Ang mangga mamungang abukado dili gyud na pwede. Moingon sabtam igsoon nganong man ay pastor og markoto na ato ra nang sumpayan pwede ra man na. Pero artificial na igsoon. Dili na mao say original gyud nga punuan. Tanawa ra go ng mga markot maigsoon muhatag man nag-insaktong bunga. Kadaghan kaing mga pag-study sa mga agriculturist mga kaigsunan. Lahi ra ang templada kay gikan sa pagsugod sa iyang pagkadako hangtod siya namunga kaysa gitawag og balhin-balhinon. Lahi lang yun siya, kubol. Tinoo dili. Ibin gani sa tanong mga kaigsunan. Nga kung ang tanong mga kaigsunan kanunay na nimo ning gibalhin na magkabunol-bunol ra gyud na. Ingon diri mga kaigsunan sa 1 Korinto. Muning ako gikuhaan og background mga kaigsunan aron maklaro ni mensahe Ginoo. Ingon diri sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 21 nga kini nga dili pwede nga moinom ka sa duha ka kopa. Wow. Dili pwede maigsoon kay moinom gani ka bisan asa, mo sigurista na makaanak maigsoon. Kapitulo 10 sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 21. Nagikinahanglan dili ka pwedeng mag-inom sa bisan asang kopa igsoon. Ingon diri.
21. Dili mahimong muinom sa kupa, dili kamo mahimong muinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo. Natanawa ra guna. Kinsay nagsulti? Yung Biblia atong gibasa. Dili kamong muinom gikan sa kupa sa Ginoo o sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo sa kan-anan sa Ginoo o kan-anan sa mga yawa. Na ingon pa gyud diri sa 22, hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubuho kanato. Nagtuo ka ba nga kita gamhanan pa kay kaniya? Mao nga ang taos kalibutan kung muksukwahi gani sa balaod sa Dios, usa na siya kapaghagit sa Dios. Usa ka area mga kaigsunan, dili man na malilong sa media, igsuon sa social media, sa tong nasura nga nag-celebrate sila. O niya ang Ginoo ilaha nga giayog latigo. O niya doon na po sila ampuan nga taas kaig sungay nga mga antichrist may igsuon. Ilang giayo og yaga-yaga ang Ginoo nga ang Ginoo mao ni hinahitabo, makaluluoy. O niya walay gahom ang ilang gituohan gamhanan. Pagkahuman bitaw celebrate maigsoon, gilunupan bitaw gikilat maigsoon, gipangkaon tong mga lugar mga kaigsuonan nga gipangbanlas pinagi sa mga lahar na naabay nakatabang nila ato kagilang gituohan nga mga sungayan. Igsuon dili pwede natong hagiton ang Dios. Aron dili siya mahagit, magkinabuhi ta nga subay sa pulong sa Ginoo aron ta dili mahimong kontrabida sa Dios. Maunay tinuod igsoon. Pangutana mga kaigsunan, unsaon man pag-ila sa dili matinud-anon o nagkinabuhi nga supak sa kabubuton sa Dios. Unsaon pag-ila? Ato ning basahon maigsoon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 26. Diha nimo mailhan, diha nimo babalan o kinsa ni sila. Kinsa ni mga tawhana. Ato ning basahon ang Galacia, naamoy Biblia diha mga igsoon kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto gayud sa 26. Last nga mga bersikulo nga atong ikapaambit. Ang atong oras alas 6:04 naman mga igsoon. Ingon diri mga kaigsoonan, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Natanawa ra guna. Unsaon man nimo pag-ila sa tawhanong kinaiya kun dili ka himasa sa Biblia? Unsaon pag-ila pastor? Akong basahon. Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 26. Ato ning basahon. Ingon diri maigsoon, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon pakigilawas. Natanawa ra na. Pakigilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Tanawa ng hilas og mga hugaw nga buhat. Dili maguna malilong sa tao ibin sa ordinaryong tao sa kalibutan. Kining mga buhata. Ingon diri. 20. Ingon man sa mga pagsimbag mga Dios o mga pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay na pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahako, pagkabahin-bahin. Maong ang atong hiding mga kaigsuonan, diha nimo mabalan ang usa ka tawo nga mubulag sa usa ka grupo kay dili man sila atong kauban. Tinuod dili. Mao man ay atong gibasa karon diha sa unang Juan mga kaigsuonan. Ato nirong balikon pagbasa. Ingon diri sa unahan 21, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Ayay. Moingon na po ni mga palahubong maigsoon igo na sabkuan ni ay. Tinuod maguna. Naaman sa Biblia alang-alang ni nato usbo nato ni. Pagkamatuyangon sa lawas nung kaibog ug uban pang mga butang nga sama nini. Busa gipasidan-an ko kamo karon sama akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios.
Klaro dili. Kini nga kalihukan nga atong gibasa karon, wa guni luna og dapit sa gingharian sa Dios. Musbon ako sa pagbasa, unsaon pag-ila, dinis kalibutanon nga kalihukan. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Tawhanong kinaiya, that is first. Ikaw ug ako igsuon na agoy tawhanong kinaiya. Unsaon manimo pag kalingkawa sa tawhanong kinaiya, di muadap ka sa kinaiya ni Jesus. Imo nang paningkamutan, dili kay muingon kang ay Osbon bitaw kos Ginoo. Unya kay wa po ka maningkamot nga mausab. Imo rang giulog-ulogan ang imong kinabuhi sa kalibutan. Imo rang giulog-ulogan giyun-uyunan ang imong kaugalingon nga desisyon. Makita kini diha sa salawayong pakighilawas, hugaw o hilas nga mga buhat. Ingon man sa mga pagsimbas mga Dios-Dios o sa mga pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagkabingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog o uban pang mga butang nga sama nini busa gipasidan-an ko kamo. Tanawa ra ko na. Kinsa may mo pasedian? Di Biblia, basahon, iwali, ipamatuod, ug ipahibalo sa tibok kalibutan. Ang problema magud maigsuon, dunay daghang kay mga lagar sa Ginoo nga mahadlok nga muwali kay moingon man nga ayay kasumbagan matingali ko ani. Ug dili maigsuon, ang manimba magkaigsuonan diya sa simbahan, taas dagko og tiles, taas og offering, mga kwartahan. Unya bisyoso lang. Hadlok man ang muwali ng pastor anak maigsuon kay moingon man ang ayaw mawad ang naman taanig. Bulugasan, dili ra nako ni hasta pod ang nagwali kay utrosap. Kaya kung ikaw nagwali maigsoon, mahadlo kang mawali, utrosap ka, maupunay mong batasan. Yan man, doon naman kay giagpas. Hello? Wa man ka nag-agpas sa mga butang nga langit nun. Nag-agpas man kas butang sa kalibutan, mga kaigsunan, nga hadlo kag kawadaan. Nga ang Ginoo magamit man ang mga tao, ang tinuon maigsoon ang Ginoo mogamit yun sa mga tao. Nga makasupply sa imong panginhanglan. Dili lang usa ka tawo nga iyang gamiton. Tingali ni ining panahona, tiali sa sunod semana, sunod bulan, lahi na usab ang mga taong gamiton sa Ginoo. Ngano man kay dili mahutad pamaagi ang Dios. Ang tawo maigsoon mahutad man ang pamaagi. Bisag unsaon na. Ingon diri mga kaigsoon sa 22, apan ang espiritu naghatag sa gugma. Lahi ang kinabuhi nga naas kalibutan, lahi usab ang tao nga dunay espiritu sa Dios. Unsaon man pag-ila pastor, bisag moangkon pagyo ka Kristohanon, apan kun wala gani nimo nis imong kinabuhi, kining giingon diri, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailo. Wow. Kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon, pagkamapunganon sa kaugalingon, kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Naabay balaod nga mahisupak ani? Waoy. Way balaod nga mosupak ni ani tungod kay tinuod ni nga gikan sa Dios nga iyang balaod nga ipabuhat sa tawo. Ingon diri sa unahan, ingon diri mga igsoon. 24, gilansang na diha sa cross sa mga tao ang iya na ni Kristo. Si Jesus ang tawhanong kailibgon. Kung ang imong tawhanon nga kailibgon, gilansang nasa diya sa cross, maibog pabagha ka. Dili na oy. Masina pabagha ka sa imong sikat o dili na. Wa na nay luna sa imong kinabuhi ang kasina nga naapas imong kaugalingon nga mao imo dominar nato igsoon. Gilansang na diha sa cross sa mga tao nga iya na ni Kristo. Jesus nga tawhanong kailibgon, mga lawas nung pangandoy. 25. Ang espiritu mo inaghatag kanato kinabuhi. Busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Mao kun ang espiritu sa Dios maigsoon nga mo'y naghatag nato kinabuhi, unsa may angan natong buhaton, di mo'y atong paharion. Dili mo'y atong paharion ang tawhanon natong kinabuhi, tawhanon natong kinaiya, kay dili na maoy ikalipay diha sa Ginoo.
last nga mga bersikulo ingon diri sa 26, kinahanglan dili kita magpagaharbuhon og mamasok-anon og masinahon sa usag-usa. Tanawa ra ko na. Kinahanglan dili ta magmasok-anon, dili usab ta magpasigarbuhon, dili usab ta masinahon sa usag-usa. Kaya ang kasina magon maigsoon, maurag gunay dalan nga ikaw masina sa ubang mga tao, masina ka sa ubang mga pundok, ayaw kasina oy. Atubangan na imong kaugalingon nimong obligasyon, atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo, mag-ampo ta mga igsoon. Iningatak na og dapit sa kabuntagon. Although mga kaigsunan, padayon lang man ta sa atong buluhaton alang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Pusong ligaw, isipan ay nagagala. Wala nang dati niyang tuwa. Kawawa, nakalulungkot kung siya'y inyong pagmamasdan. Ngunit marami Mayong buntag pag-usap mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong magiguban dinhi sa ato nga programa. Ari kita sa mga pagtumaya sa tanang kaigsunan dinhi nga palibot diha sa dapit sa Gagway, sa tanan nga mga Filosola family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Buagas family, sa pamilya ni Sister Beatrice Buagas, o sa tanan nga mga Masida family na kanunay nagasunod usab na minaw dinhi sa Saint Ibib, sa tanan nga nakaroon sa Gagway mga kaigsunan, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family, o sa tanan nga mga Bunting family, sa tanan nga mga Sibungit family, sa tanan nga mga Dagodog family, sa tanan nga mga Tilan family, o sa tanan nga mga Kabayay family mga kaigsunan, labi na diha sa pamilya sa ni Brother Mario Ibi, Sister Roslyn Ibi mga kaigsunan, na ano na tayo panagtigong karon nga malabot nga Domingo, regular na to nga panagsimba diha sa ilang nga panimalay. Una nga dili na to lagpasan, dili na to hatagan o musikan ang panahon nga kita mag-fellowship even sa panimalay sa padahimon ang ato nga panagtigong. Una salamat sa Ginoo, I declare blessing, I declare prosperity sa panimalay sa mga imong family, sa pamilya mismo ni Brother Mario Ilhig o ni Sister Roslyn Ilhig. Mao nga kanunay na itong idasig ang mga higalaan, mga kaigsunan, isang asam o mga kailalong sa mga title sa simbahan lamang. Ayaw ninyo pag-usisa, ayaw ninyo pag-examine ang nagdala o naglid sa mga pagtulunan kung haong mani sa balaang kasulatan. Maibuntag kanyang tanan diya sa dapit diya sa ilihan sa mga kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Ronnie Kabanag, diya sa dapit sa pasto sa Buniga sa Katring Bulo, o sa pasto o sa Nasog, sa tanan ng mga Bilog-Bilog family, sa tanan ng mga Borde family, sa tanan ng mga Romano family, sa tanan ng mga Moyon family, sa tanan ng mga Kalukoy family, o sa tanan ng mga Artenia family, sa tanan ng mga Palumar family, o sa tanan ng mga Carabanguel family, o sa tanan ng mga Villagantul family, bisan pa man sa mga Asiro family, o sa tanan ng mga Santana family, mga Diana family, may buntag kanyang tanan diya sa dapit na area Exxon. Labi na sa pamilya ni Sister Rita Rodite magkaigsunan diya sa dapit sa Kagapin. May buntag kanimo diya Sister Rita, baban sa tibok ni mga panimanan. Sa tanan nga taga-barangay proper mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Wano family, o sa tanan nga mga Ajal family, sa tanan nga mga Lampinig family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Siris family, sa tanan nga mga Pabubada family, sa tanan nga mga Gabunada family, o sa tanan nga mga
Sorinio family, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Ramirez family, magkaigsunan, may buntag, may buntag. Ilabi na sa tanan nga mga Estender family, mga igsoon, sa tanan nga mga Vergara family, o sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Dandan family, sa mga Tipongko family, sa tanan nga mga Balasabas family, sa mga Candelario family, o sa tanan nga mga Baldosa family, maayong buntag din tanan. O ilabi na sa tanan nga mga Amping family, mga Silva family, mga kaigsunan, sa mga Baldado family, may buntag kayong tanan diya sa proper barangay. Ilabi na sa dapit sa area sa Nangga, mga kaigsunan, may buntag kayong tanan diya sa mga Balsamo family, mga kaigsunan. Maayong buntag kayong tanan diya sa dapit sa Naga o sa tanan nga mga Baldosa family. Ilabi na mga kaigsunan sa dapit sa Kandabuyon, mga kaigsunan, sa tanan nga mga familiar family. Kanunay sa ni nagasunod, mga kaigsunan, ato ni i-greet kanunay sa matag panahon, sa matag adlaw nga doon na rin connection o wifi. Diri ibisan pa man gani kung walay wifi may igsoon diri sa FM radio kung madungog lang yun ang atong Sibya na alam tay programa, mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong mga pag-watch karon sa brother Tion Tundiko Ingreso, sa tanan nga mga Ingreso family nga nag-WhatsApp sa atong programa karon. May buntag sa dapit sa Kandabuyon, sa mga pamilya ni brother familiar Kidley, iyang hanggang mao si brother Nonoy familiar. Sa tanan nga mga familiar family diha sa dapit sa Kandabuyon, abot dita dito may igsoon na binaguwat na abot dito gaunahan na mo kunis kapagahan huwing dawis na ni siya ay nag-anak ko diya sa Kandabuyon na igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-dapit sa nasulahan, sa tanan nga mga Yagoso family, sa pamilya ni brother Robert Yagoso, sister Roslyn Yagoso, o diya sa dapit sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Torno family, sa tanan nga mga Ramirez family, o sa tanan nga mga diya nga mga area, mga kaigsunan, sa mga Patong family, igsoon diya sa dapit sa Alangilan. May buntag kanyang tanan diya sa dapit sa Alangilan. Labi na diri dapit sa Lamos, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Irosedo family, sa mga Tinti family, sa mga Romano family, sa mga Silva family, sa mga Akabal family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Amaro family, o sa mga Buhol family, mga Istolonio family, o gilabi na sa tanan nga mga Yagoso family, Garnica family, mga kaigsunan. Adonay mensahe dugay-dugay na ni mga kaigsunan, pero ato ni nga dalon sa ato mga greetings o mga pagkumusta sa mga kabanay ni Sister Vivian Yagoso Garnica. Adonay sa mga igsoon, mga kaigsunan nga sa iyang mga magulang, siya mga magulang, mga kaigsunan, sa tanan niya mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong mga magulang o mga parinting nga si Brother Bibing Garnica, si Divero Lilith Gador, o si Milit Dico, o sa mga iyang mga igsoon, mga laki mga igsoon nga si Vin Garnica, o si Lito Garnica, o si Leo Garnica, o sa iyang manghon nga tuwa karon nagpa-eskwela sa Hunong, sa National High School sa dapit sa Hunong, Dumaguete City. Nga si Sister Lisian Yagoso Garnica, o sa iyang higala nga si Sister Ara Biranio Jesslyn Torno, sa mga Torno family, mga kaigsunan, o si Liumi Tolentino igsoon, o sa iyang special someone nga si Brother G Mark. Greetings from Sister Vivian Yagoso Garnica from Lamuas, Barangay San Domingo, Shanghai City. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Lamuas nga kanunay naglanog-lanog ang sa NFM 95.3 sa inyo nga panimalay. Labi na dapit sa Takalan, sa akong sasabahan, mga kaigsunan, sa tanan nga mga GT family, sa mga Abraham family, Pastor Abraham, may puntat. Ilabi na sa dapit sa Palaypay, sa mga Salvador family, sa pamilya ni Inong Paterno, pamilya ni Paring Pani,
o sa tanan nga mga Amarante family diha sa David sa Nursery, o sa tanan nga mga Amparado family, sa mga Remil family, o sa tanan nga mga Rubiti family, pamilya ni Brother Grandante Rubiti, sa mga Ulcos family, mga kaigsunan, mayo buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa David sa David sa Kamandag, mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Kadusali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadusali, sa pamilya ni Brother Florante Kadusali, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Mancio family, sa mga Garigo family, sa tanan nga mga Chavez family, sa mga Romano family, mga kaigsunan, at sa Victoria, may buntag kanimo diha, o ilabi na sa mga Dahil family, sa pamilya ni Noong Asip, o sa pamilya ni Gaw Junior Silva, Exoon Gaw Bini Silva, may buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa dapit sa Pilipikan, mga kaigsunan, sa atong mga kaigsunan diha, hindi by Pastora April Miakab Turan, sa pamilya sa mga Turan family o mga akab, may buntag kaninyong tanan diha, sa mga Turan family, sa pamilya ni Pastora April Miakab Turan, o sa pamilya ni Brother Ganter Turan, o sa pamilya ni Nong Kitoy Turan. Ano na yung mensahe? Si Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Bindoy, Negros, Oriental. Ano na si mensahe may karon? Shout out sa tanan, ilabi na sa akong mga kapamilya sa Kiungan, sa Isabela, o diya sa Alcantara, o sa Dumanhog, Cebu City, sa mga iyo family, request Kokso, awit sa Kagawasan by MJ Flores. Salamat o God bless. Salamat sa Ginoo, awit sa Kagawasan. Ako ning abli ang mga request, mga Roberta Yutratsi, awit sa Kagawasan. O taga ko na lang, buhay Kristiyano'y di hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manalangin ay tama di naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Amo ni awit sa Kagawasan, basi mauni yan ang request by MJ Flores. Salamat sa Ginoo. Title is Awit sa Kagawasan. Padayon ta mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa tanan nga taga Pilipigan, sa tanan nga mga Paneryo family. Salamat sa Ginoo sa mensahe sa awit karon pa ko nakadungog ani. Pero ang iyang atunada maigsuon mao ni grupo sa MJ Flores, ang iyang atunada kauban ni sa Maayo Ka. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental, na kanunay ko nagasunod sa ining atong programa. Panayon kita sa mga pagtumbayan diha sa dapit sa Pilipigan, mga kaigsunan, sa mga Paneryo family, sa pamilya ni Sister Nining Paneryo Maigsoon, sa pamilya ni Brother Bibing Paneryo, Sister Aileen Paneryo, o sa inyo ang duha ka mga anak, o sa tanan nga mga Paneryo family, sa pamilya ni Brother John Paneryo, o sa tanan nga mga Babor family, sa pamilya ni Brother Christopher Babor. Mayong buntag kita. Pagkagawa ng buhat mo, kahit bulungan, ako gawas ko na sa mga gabos, sa mga gabos. Ang Diyos Ngayon na mga igsoon, bisan pa man sa mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, o sa tanan nga mga Lagunero family diha sa Dapit sa Pilipigan, sa pamilya ni Brother Cristo Lagunero, sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon, sa tanan nga mga Visitasyon family, o sa tanan nga mga Paneryo family, mga igsoon, ilabi na sa pamilya o sa ni Brother Tata Paneryo nga nakakaroon diha sa Kabadlangan, Bay City, o sa kinabuhi ni Brother Doydoy Paneryo. Ilabi na sa mga kaigsunan diha nga nagasunod ni atong programa diha sa mga
Romeral family mga igsoon, sa pamilya ni Brother Genevieve, Sister Christy, Romeral, tanong na usap namin na din sa IDFM. Bisan pa man sa pamilya ni Sister Evelyn, ni Brother Inasar Siso Narsing Kabanag, sa tanan nga mga Kabanag family diya sa dapit sa Pilipinas. Kanunay nagasunod din nga ako kung naminaw din sa IDFM. Sabi na sa pamilya ni Brother Rudy, Sister Philip Kabanag, naglanong-lanong ko sa FM radio sa ila karon nga panima. May buntag kanyang tanan sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Gaw Igo, sa pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, o sa pamilya usab ni Brother Bani Rubiti Mexon, labi na sa pamilya sa mga Moran family. Kumusta man mo, kumusta man Sister Maymay Moran. Salamat sa Ginoo nga Ginoo maghatag o kalig-on labi na sa kagawasan nga gihatag sa Ginoo sa imo nga pagpanganak kaigsoon. Labi na sa mga kaigsuonan diha nga adunay mga gibati ang Ginoo gid maghatag nato kaayuhan. Dili maigsoon. Nagpuli-puli lang ako mga sakop o adunay hilantan, adunay paglain ang lawas. Muna nga atong Domingo, ang ako nga kinamagulangan ay lain ng lawas igsoon. O niya instant usap ang panalangin sa Ginoo nga ihatag niya ang kayuhan. Kung nakahapon na usap ang among ikatulong anak igsoon, mao'y na hasol na itaon po. O akong iapos Ginoo nga Ginoo maghatag yun o kadaugan, kasiguruhan o kayuhan sa mga balatian. Maura mo gunay ato nga pumunang gaw, pining ato nga pagkamayo o kondisyon sa mga lawas mga tinahan. Mayimutang sa tanan diha sa dapit sa Pilipigan, sa tanan nga mga Saguban family o sa tanan nga mga Sambilan family, sa pamilya ni Longdensyo Sambilan. Mayimutang kaninyong tanan diha. Sa tanan diha sa dapit sa Tuyupan Isol, sa tanan nga mga Bohol family. Mayimutang kanimo da Isoreke, Isoren, Bohol. O sa tanan nga mga Asiro family ng Jana Asiro, o sa pamilya ni Yung Jinwell, Romano Exoon, o sa tanan nga mga Estravila family, o sa tanan nga mga Marante family, o sa pamilya ni Nung Andres sa Marante, ng Tunig, o sa tanan nga mga Bakor family, nung Ligya, nung Ilano, ng Nita Romano Exoon, sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano Limina, o sa pamilya sa ni Sister Juliet, Brother Jumari Romano Ison, o sa uban pa mga tauhan niya na naminaw dini sa ato programa dini sa FM Radio nga nagasukat dini sa Sitio Balog Barangay sa Tuminyo, Tanay City, Negros Oriental. May butang diha sa dapit sa Lower Tuyupan mga kaigsuonan, sa pamilya sa mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lofril Siray. May butang kanimo diha Pastora o sa tanan dapit diha sa Kapan Banan. Sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsuonan, may butang. Labi na sa dapit sa Malialas mga kaigsuonan, sa pamilya ni Pastor John Arias, sa mga Arias family, o sa mga sa tanan nga mga Rio family mga kaigsuonan, Sister Jovelyn Rio nga kanunay usab nga naminaw sa FM Radio. O sa tanan nga mga Malgi family, pare Rode Malgi, o sa mga Silva family, Gawanito Silva, Gaulita Silva, o sa tanan nga mga Villa Cantor family mga kaigsuonan diha sa dapit sa Kasagakan, sa pamilya ni Sister Siasya Villa Cantor Mexon, sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantor. Nanalo ka FM Radio aron iningatag na ang labi na sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, sa tanan nga mga Arias family diha sa dapit sa Kasagakan o sa Manianas. Labi na sa mga Villa Cantor family, o sa tanan nga mga Garigo family, sa tanan nga mga Moharis family, o sa tanan nga mga Plaza family diha sa dapit sa Nasinda, sa pamilya ni Brother Jody Plaza. O sa tanan nga mga Santiago family diha sa dapit sa Supusuan, o sa Nasindan mga kaigsuonan, sa mga Aguilar family, sa mga Torres family mga kaigsuonan, o sa tanan nga mga diha mga kaigsuonan sa Nasindan o sa dapit sa Supusuan. Ilabi na sa dapit diha sa Latawan mga kaigsuonan, greetings from ni Sister Joan Limbaga Igsoon Binigay. Salamat sa Ginoo.
Ayaw yun nga gipadangat diri mga kaigsunan sa pamilya, sa mga binigay family o mga limbaga family o mga teorika family. Sa pamilya ni nilang nang Celia Teorika, Ninong Ising Teorika may igsoon na kanunay usab nga naminaw dinhi sa Sign FM may igsoon. Si Bitsoy sa iyang papa si Crescencio limbaga mga kaigsunan sa iyang stepmother nga si sister sa iyang si Lina sa Kabanbanan mga kaigsunan. Una nga salamat sa tanan nga taga Kabanbanan. Greetings from Joan Limbaga Binigay. Una nga kini si sister Joan Limbaga Binigay nag-apply sa ni para going Saudi Arabia. Una nga ang Ginoo may magakupot, ang Ginoo mo'y magauban. Kaya nga kung asawa mga kaigsunan by this week flight na magid sila gani ang ilang kauban. Mauna may suot karong Huwebes ang ilang flight pizza City igsoon o niya ikan sa Pizza City o sunoy musunod na usab ang schedule sa ako ang wife mga kaigsunan. Una nga karon i-transfer sila gikan sa Bacoor Cavite City going Makati City mga kaigsunan alang sa ilang schedule sa ilang flight mga kaigsunan. Una nga once nga i-pull out ka sa area diya sa area gyud sa Bacoor Cavite City kaingon na ka sa inyo ang flight igsoon. Una nga sa taas ng mga panahon duha ka bulan nila nga pagtambay gyud diya sa Maynila. Unang kalisod labi na sa financial kahago sakripisyo ang financial gyud bugat ano man kada adlaw may isyon kakaon biya ang kaon nimo dito kanang 100 ka mayra kayo na libre kaon unya malato na biya ka may isyon kuno sa inyo gidulot kada adlaw. Sige na lamang kanutan mura na lang nagpasaw igsoon kada adlaw nimo kaon. Una nga nga itong lawas biya ginahanglan biya o nagkalain-lain nga timplada nagkalain-lain nga pagkaon nga atong mapasulod usab sa atong pisikal gabahin aron usab ni mahinsok padayon kita makaigsunan sa lapit sa pangatap sa tanan nga mga tanain family mention sa pamilya ni Brother Junol tanain diya sa dapit sa Kabugan nanang-lanog ang FM radio set ninyo nga panimalay sa kanghatap o diya sa Kabugan mga kaigsunan ayaw butang kanyang mananan ilabi na mga kaigsunan sa tanan nga mga kasal family ayaw butang sa tanan nga mga kasal family sa pamilya ni Dong Sito kasal sa pamilya ni Dong Buboy kasal o sa mga Katubig family pamilya ni Dong Rodel Katubig o sa tanan nga mga dapit nga mga Villa Dantol family sa pamilya ni Dong Rosros Villa Dantol sa tanan nga mga Badoy family pamilya ni Dong Ernesto Badoy Igsoon sa pamilya ni Dong Artemio Badoy sa mga Ubira family pamilya ni Dong Roger Ubira o sa tanan nga mga Ubira family diya sa dapit sa Kanghatap sa tanan nga mga Kalibo family sa tanan nga mga Romano family sa tanan nga mga Buagas family sa tanan nga mga Malki family may butag kanyang tanan diya sa dapit sa Kanghatap ilabi na sa mainit o sa uban pa diri sa atbang sa Kangkwi maigsoon sa Tabuang o sa uban pa diha na naminaw sa Sign FM may butag kanyang tanan diha base sa atong mga information mga kaigsunan nga lalo kayo ang FM radio o ang mga nita magdaho mga kaigsunan nga abot sa dapit sa Kandawiyon FM radio dinhi sa dapit sa Sitio Balok Barangay sa Piño Tanay City sa tanan nga taga diha mga kaigsunan sa Tamuang sa dapit sa dapit ang mga kaigsunan diha sa atbang dinhi nga area may butag yung tanan diri sa Namonbon mga kaigsunan may butag sa tanan nga mga Robiti family sa pamilya ni Kaurone Robiti sa tanan nga mga Caldo family may butag kanimo diha sa pamilya ni Paring Boboy Caldo sa pamilya ni Paring Odoy Caldo mga kaigsunan sa pamilya ni Paring Isi Caldo sa pamilya ni Paring Ezekiel Caldo sa pamilya sa Pinong Kirok Caldo mga kaigsunan sa tanan nga mga Caldo family diha sa Namonbon ilabi na sa tanan nga mga Kalunsang family sa pamilya ni Nong Fredo Kalunsang ay butag kanimo
nimo diha anong Brino anong sa o sa tanan nga mga Villares family mga kaigsunan, paring Tata Villares o sa tanan nga mga Uyang Gurin family sa pamilya ni paring Lito Mas Marifi Uyang Gurin sa iyang mga anak na si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam o sa iyang mga apo nga si Ian, si Yana, si Hope, Jan Ho o si Inday, Sophia Fit o sa mga Insoy family o sa tanan nga mga Kalibo family diya sa Namonpon mga kaigsunan, sa tanan nga mga Karabangwil family o sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina mga kaigsunan o sa tanan nga mga Kalimot family mga igsoon, sa tanan nga mga Loquinio family, sa tanan nga mga Martin family igsoon, bisan pa man sa mga Rumiti family, sa pamilya ni Sister Brother Janjan, Sister Salcero Rumiti, sa inyong mga mga anak, sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann o sa inyong mga anak, sa pamilya ni Nong Iboy Rumiti o sa tanan nga mga Karabangwel family mga igsoon, so mga Kalibo family diya sa Dapit sa Namonpon. Ilabi na sa tanan nga mga Mercado family, sa mga Lopez family sa tanan nga mga Istugoning family mga kaigsunan, mga Galaban family. Maibutan kanimo diya dong Ansing Mercado, dong Santrito Mercado mga kaigsunan, sa mga Kalibot family maibutan. Ilabi na sa David sa pamilya ni Dong Cedro Ardenia, sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Dong Marlon Ardenia o sa tanan nga mga Violeta family, sa tanan nga mga Landisa family, pamilya ni Dong Artemio Landesa, Sister Silly o sa tanan nga mga kistasyon family mga kaigsunan, maibutan kanimo niya Pastora Reverend Kistasyon o sa pamilya ni Pastora Sally Filomeno kaigsunan, maibutan o sa tanan nga mga Adawon family, sa pamilya ni Dong Pinti, pamilya ni Dong Tony, pamilya ni Dong Rico Adlaw. Maibuntag sa tanan nga mga Talon family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Bibi Talon, si Brother Rami mga kaigsunan, ibalik na sa ilang nga gitrabahoan sa David sa Sikihor. Maibuntag kanimo niya Sister Bibi Talon sa imo nga pamilya, sa inyo nga mga anak, sa pamilya sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Nong Dading ng Bukit sa pamilya ni Nangiri sa Amante, sa mga Amante family may suot, sa pamilya ni Christy Toto Amante o sa kinabuhi nilang Sister Ria, Sister Roxanne Amante sa tanan nga mga Amante family today sa pamilya ni Brother sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, pamilya ni Nam Pingping Silva o sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Dong Arturo Silva, sa pamilya ni Paring Renato Matrakel Silva mga kaigsunan, maibuntag kanita na diya sa pamilya ni Sojima Silva o sa mga Pulgado family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Erling Dong Ponding, maibuntag o sa tanan nga mga kasipit diya, sa pamilya ni Brother Joseph o sa dapit sa Tatad mga kaigsunan, sa tanan nga mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Badure, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago, sa pamilya ni Nong Hermi Puas Wayhonong sunod sa programa sa imuhang amang nga si Pastor Risi Baldonado nga naagayon sa Pasay Negros Oriental. Maibuntag kanimo diha ang Hermi Baldonado, pamilya ni Dong Roy Baldonado o sa tanan nga mga Pansito family diha sa Nagduan, sa pamilya ni Dong Jone at Dong Budi, sa pamilya ni Dong John, sa mga Aguilar family, sa mga Bayot family o sa tanan nga mga Mabilog family maigsoon, sa pamilya ni Brother Kumir Mabilog, Sister Alma o sa inyo ang doon ka mga anak, Dumal sa inyo Alfred, maibuntag ilabi na sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, Dong Jobert Silva, Brother Henner Silva, Sister Renami Silva. Maibuntag kanyang tanan diha, naglano-lano ang FM radio sa inyo ang panimalay, labi na sa inyo ang makasing-kasing o sa inyo ang mga donga. Maibuntag sa tanan nga mga Samani family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Jojo Samani mga kaigsunan, sa tanan nga mga Bastona family mga kaigsunan, sa pamilya ni Maring Lisil
Bising Pastona, sa tanan nga mga Karabangwil family diri sa Ponglo, o sa tanan nga mga Ramirez family, ilabi na sa mga Malyosa family, sa pamilya ni Dong Soilo Malyosa, o sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Dong Alex ng Maming Lasola, o sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Dong Dani Lasola, o sa tanan nga mga Balingit family, sa pamilya ni Dong Jimmy ng Maria Balingit. Ilabi na sa mga Palomar family mga kaisuna, sa pamilya ni agap ni Dong Romy Palomar, Dong Bibi Palomar, sa tanan nga mga Palomar family diri sa Dapit sa Ponglo, o sa pamilya usab ni Dong Buboy Lasola, sa mga Siray family, sa pamilya ni Dong Johnny Siray. Ilabi na sa mga Santiago family, sa pamilya ni Mari Buboy Santiago Marcelirma, kay buntang ito tanan niya sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya, may buntang ito tanan niya Brother Dinas, Sister Renrin. Ilabi na sa tanan nga mamagtutudlo, balik na sa klase mga kaigsunan diha sa Patricio Memorial High School gikan sa elementary ato gayon sa grade 12. May buntag kaninyo tanan diha mga sir, mga ma'am, mga Ginoo, mga panalangin kaninyo pag-uban kanunay sa inyong mga paaglakaw o pagbiyahe. Ilabi na sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, may buntag kanimo diha Dong Alin, o sa tanan nga mga Ibanez family, mga Kabanag family diha sa David sa Nagwa. Ilabi na sa pamilya ni Dong Sani Amante, Daisali Amante, may buntag uban sa tibok ni mga pamilya. O sa mga Zero family, Dong RJ, Zero, may buntag kanimo diha Dong RJ. O sa tanan nga mga Pablo family, sa pamilya ni Nong Ilmi ng Emilia Pablo, may buntag kanimo tanan sa pamilya ni Brother Floyd o ni Daijenki, may buntag kanimo tanan niya. Sa pamilya sa mga Aguilar family, Dong Kaloy Aguilar, may buntag kanimo diha Dong Kaloy. O sa pamilya ni Dong Nino Palomar, Daihili, o sa inyong mga anak, sa tanan nga mga Nigos family, mga kaigsunan. O sa mga Ardenia family, Dong Lando Ardenia, belated happy birthday Dong Lando Ardenia. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Wala lang makabalota mga kaigsunan kung ana-ana sa social media tungkol kay doon may mga pahibalo mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi, Sister Joy, o sa inyong mga anak. Isan pa man sa mga Ilhik family mga kaigsunan, may puntagan ni mo diya Sister Hilaria Ilhik, o sa inyong mga binalaya akong mga umagan, pagpapangkon o mga binalay. May buntag sa tanan nga mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya Sister Basil Tano, sa pamilya ni Sister Chari Tano mga kaigsunan, tingali na balik na rin namin yung mga husband sa David sa Sigiro. Sa pamilya o sa Pinawi o sa nilang Radio Santi Tano mga kaigsunan, Sister Maria, na balik na rin sila sa Panarbaho David sa Sigiro. Sa pamilya sa mga Ayuanggorin family, sa pamilya ni Tukoy Ayuanggorin, Sister Miriam Ayuanggorin, sa mga anak ni Brother Saldi kasi Dong Makmak o si Dong Titip, o sa pamilya ni Brother Carlito Tano Senior mga kaigsunan, Sister Elnas Tano, may buntag yung tanan diha. Sa tanan nga mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Paring Noel Tano, Matsiti Tano mga kaigsunan, o sa tulong na niya o mga anak. Sa pamilya ni Pimboy Filipino, sa mga Tuko family, sa pamilya ni Joseph Tuko, may buntag kanimo na Daiting Sing Tuko, sa pamilya ni John Ricky Badoy, sa pamilya ni Pari Erning Palomar Maison, Matsa Isa Palomar, may buntag sa pamilya usab ni Donaldo Pablo Ison Day Aurora, sa pamilya usab ni Dong Jojo Badoy Ison, Brother Jumari Badoy, may buntag. Sa tanan nga mga Ilyama family may Ison, sa pamilya ni Inom ng Ili, o sa inyong mga anak, o sa pamilya ni Paring Ritsa Mansipang Tuko Ison, may buntag tanan. Sa pamilya ni Dong Remo Taylor na Tano Ison, o sa tanan nga mga Lacorte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte, Dailote Lacorte mga kaigsunan, sa inyong mga anak, sa pamilya ni Dong Romel, sa pamilya usab ni Dairowina, sa pamilya usab sa tanan nimo nga ninyo mga anak, may buntag. Sa tanan nga mga Librando family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Arman Librando Masmarak, sa tanan nga mga Librando family dinhi sa nagapalibot
o sa mga Karapamuel family, o sa mga Asiris family, o sa uban pang mga pamilya nga wala na to na pensyon. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi nga kanunay kamo nakasulong ini nga ato nga programa dinhi sa kahanginan. Ang atong oras karon mga kaigsunan, medyo taas-taas naman mga kaigsunan, doon naman tayo mga kaugalingon nga obligasyon. Pasalamatan ang Ginoo ninitak na og dapit sa kamutan. Labing gamanan ug mahigugmaon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pagkiguban. Salamat o Dios sa mga panahon nga imong gihatag kanamo. Ikaw naguban kanamo ug nagsaknay sa imong mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa paglikas kinabuhi karon sa ilang pag-transfer sa Makati City. Lord, sa ilang katapusan nga briefing o Dios sa mao nga pagpangandam. Dahil sila imo silang panalipdan o proteksyonan pinagi sa imong gahong panalangin. Bisan pa man sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3 nga kanunay nga nagasunod sa imo nga sa mao nga programa gikan ining mao nga dapit Lord Jesus. Manalangin niya matapos sa kanila. Bisan pa mo Diyos sa mga tawhan karon nga naay mga balatian ug sipon ila na trangkaso. Labi na sa mga kaigsunan dapit sa Pilipigan o Dios nga dunay mga gibati silang pisikal nga bahin. Wa ang gini o hinginli gini pinaigisimong gahom amahan. Labi na o Dios sa among ikatulong anak na dunay gibati o Dios kung pinihingilan akong gipadlong pinaigisimong autoridad. Kumpleto nga kadaugan, kumpleto nga kayuhan mag-aabot sa mata ko sa tungod kay ikaw ang Dios. Maway sama kanimo amahan. Ituan gilauman nga ikaw ang kapataling mo gayud sa among mga pag-aabot. Dugong himaya kanhatag gyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon. Amen ug amen. Alang sa kasayuran sa tanan mga kaigsunan ang atong oras alas 6:47 na sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban o pag-uban-uban o sa inyong pagpaminaw. Dinhi sa Sign FM 95.3 ano na gyud nagkataon sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa ibong pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Bakasaol, aniya usab ang inyong ubos kalagan Pastor Sapri Canilario, manamilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang paggigamit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Gikan ang orasaha alas 6:48 na sa kabuntagon. Mayong pagsikay-sikay, mayong pagpamahaw, mayong pangapi, mayong pagtrabaho, nining ataw, nga Martes sa Pizza Dos na sa April sa tuig 2023. God bless everyone. Mayong butang na naton. Maging bahagi